Hello mga ka-listeners, musta og maayong hapon, maayong adlaw nga Domingo day kay Domingo maron mga ka-listeners no. O karon na po mga nagpa-shout out na pod. Kabantay dayon nga vlog ko na nagpagot-pagot na pa-shout out ang mga iro mga ka-listeners. Ya karon mga ka-listeners, mag-upload ta sa tindahan Pungko-Pungko no. So part 11 na naginapos na ni. Nya dili babasa na pagtas yung comment gikan sa Janken ano tanong nga mga comment ninyo kay aron dili masayang ba. Ididmala na to ding kuan. Nagpa-shout out ng mga iro kay daghan akong basahon ng comment no. Ang iro lang ma-shout out kanunay. Ya karon mga ka-listeners, magbasa ko sa comment no. Ang una si Annalyn Samson. So congrats idol, gimingaw na ko sa mga drama ug shout out nimo, salamat kay nana imong Solar Idol. Maka-upload na kada adlaw. Salamat kay Ma'am Life Journey ug Ma'am Giselle. Haha, tama bag spelling sa mga ngalan. Shout out nimo idol. Salamat kayo Annalyn Samson no sa imong kuan. Kanunay pagpaminaw no, pagtan-aw sa kong vlog no about sa solar nga niabot na no. Nagi-sponsor ani si Ma'am Giselle ug si Ma'am Life Journey no. Nya, Charlene Pakana, yehey maka-upload na jud og daghang load. Salamat Shopee. Salamat din sa Shopee ug sa seller ani. Kaya mo nagkuan no. Legit jud. Salamat kay sa seller sa Shopee no. Maristel Humawan, kana dol permi na jud ka maka full charge ana. Daghan jud ka ma-upload ana idol. Okay, pero dili po dingog mapaspas kayo no. Daghan di igog madaghan pod kay kanang di man po dali ang pag-edit no, pero at least kada adlaw na i-upload. Paningkamutan nga kada adlaw na ay ma-upload mga ka-listeners no, pero dili ingog madaghan kada adlaw kay na may time nga maka-copyright good diya maugmaan pa bago siya ma-public ba. Pareha tong na ay Juno part 7 ug ang Ikiira Kisa part 1 na ugmaan siya kay na-copyright man. Muna nga gabi ito na ko i-upload. So ganinang buntag na ko na-upload kay na-copyright siya gabi no. Muna nga di gyud madali-dali pod no. Pero at least kada adlaw nanay ma-upload nga drama. Nya si Maristel Humawan diya po ni. Mo apil ang mga itoy nimo og unbox idol hehehe. Mo gyud. Excited sila mga ka-listeners no ni apil sila paak yung silupin ba para maabri yun dayo no. Excited ako mga patoy-toy no, mga itoy no. Nya Chechi congrats idol, maka-upload na gyud sa sumpay sa tindahan Pungko-Pungko. Mao gyud. Nya Tidor-dorte wala. Wow, congratulations idol. May God bless you more and all of us. Salamat Tidor-dorte. Nya Kuyens Dinamita, congrats idol yehe. Salamat no. So nanagyo din ko maproblema sa power mga ka-listeners na bisa pag mag-uwa no. Kaya na naman si mapundo gid ba makatigom si power. Nya si Ma'am Giselle no. Wow, niabot na jud ay. Congrats Sir John, God bless. Salamat kayo Ma'am Giselle no. Di pa tungod ninyong Ma'am Life Journey dili ko ka balit ani. Kay gamay pa man ako natigom ato. Ay pas tinuod ba. Muna nga salamat ko ninyo kay diha na gidayon no. Palit gidayon ba tungod ninyo. Salamat kayo Ma'am Giselle. God bless nimo Ma'am Giselle no. Salamat kayo sa kanunay pag paminaw og simong pagtabang Ginoo. Ginoo ray magbalo sa imong kaayo ma'am. Atagan ta kanunay sa maayong panglawas no. Nya grasya. Nya Chechi next episode idol na naabot na ta sa part 7 no sa Juno. Ma'am Giselle na appeal jud mga itoy, excited sa sila ha ha ha. Mo gid ma'am lagi. Mabantayan jud ninyo ba mga itoy ba excited kay mo impahit sa silupin ba para magisi na ba. Excited sila mo unboxing. Maristel Humawan, salamat kayo dol, dali ra jud kaayo ang sumpay. God bless you always dol. O lagi tungod di kay nanay power ang nanay ka chargean ba no. Muna nga di na ingog malangan. Ma'am Giselle, welcome kayo Sir John, basta pag-amping permis imong health. God bless your family. Salamat kayo Ma'am Giselle no. Tinuod yun na yun. Tinanad yun nga mag-amping sa health kay bisig na nakoy power, na nakoy cellphone. Pero importante gyud ang health no.
usahay moabot na ko kadlawon mga ka-listeners. Moabot na ko kadlawon og katulog kay mag-edit ba daytime nagtan ko alas 3 no. So peligro na sa di og kuan. Peligro high blood na sad no. Amping gyud salamat kay Ma'am Disuli no. Mo gini akong panikamutan no nga di na yung ko makabusar ko nga moabot og kadlawon kay lisod na naulian na ba ang pagka-high blood no? Na normal na akong dugo mo na nga di maayo gyud nga mo abuso no babusar sa lawas nga ting pakatulog ting katulog na gyud no. Salamat kayo Ma'am Disuli no sa imong concern nya user literacy ang profile diri sa kumaminaw kay wala pa man ang tindahan pungko-pungko. Salamat nimo no literacy ra man naka-profile no. Nya Darlene Sumagang thanks God salamat no sa salamat yun sa Ginoo gid nga tungod nilang Ma'am Disuli ug Ma'am Net Journey nakapalit na gid solar generator no. Nya si Ma'am Disuli thank you sa sumpay Sir Jan God bless salamat kayo Ma'am Disuli no. God bless pud mo Ma'am. Ames Word Vlog salamat naana pud ko'y paminaw nindot ning story salamat Ames World Vlog no. Nya si Jasmine Page agoy salamat kayo idol kay nakapost naka sa part 6 maura jud tawo ni akong kalipay saon pud tung didto ko speakers na minaw atong drama sa Lady in Red kay saba kaayo alingog-ngog dili ta kasabot sa drama kay puros background sounds akong napaminawan basta sa baa. Salamat Lodi sa drama na makalingaw. God bless kaayo and more power. So mao lagi pud no kay sa man kay nagsugod-sugod pa maguna sa Lady in Red ba pagka-practice pa nag-edit ba. Pero at least nanikamot siya no naiyahad yung kabalingong panikamot ba maka-edit sa drama ba. Diha ko believe ba nasad no kugihan sad no. Nya si Rene Bermoy no. Every day is my birthday when I'm with you Ani Hector naminaw sa ani mga ka-listeners no. Nya Vince Barniso congrats idol salamat Vince Barniso no. Si Ma'am Life Journey next one Kent you have now a bigger watts power bank you deserve to have one waterproof bapud na. So murag dili ka dili ningo waterproof siguro ma'am kay kuan na may open man sa kilid no na ay kanang murag tawag ni dynamo ba para di siguro mo overheat ba muna nga dili gyud ni angay ipawanan. So naara siya sa sulod muna nga kinahanglan jud siya bantayan supod nga di mabasa ma'am kay para mulahotay pag pila ka tuig ba. Salamat kayo Ma'am Life Journey no sa imong tungod ninyong Ma'am Life tungod ninyo ni Ma'am Disuli nakapalit ko ani salamat kayo ninyo ma'am. God bless ninyo Ma'am Life Journey no ni Ma'am Disuli nga mo naghatag ani. Unya ka-cute sa mga puppies Ken so adorable mo lagi cute yan yung mga puppies no pero magsige lagi puglaag ni may ituya lagi mo na nga biskay bagong ligo ni sila magkahugaw-hugaw kay maglaglaag na gagmay pa maglaag na diyan ni apil sila tabang sa kuan sa pag-unboxing ba no yung mga puppies nga mga muna ako ang mga alaga mga ka-listeners no. Kabuutan sa mga bata helping you open the package including the puppies too tabang o excited kung tawon sila happy for you Ken magid ma'am manipayon kay sila ba mga ning tabag unboxing ba no. So mga puppies kita gid niyo bagi pahit yung silupin ba para gid maabri dayon ba excited sa sila ha. Mga puppies na ko na silang mga itoy gagmay nya yung tanaw si ma'am sa akong vlog dahil itong mukbang no mukbang lap trip no biko na nang naas dahon kin mingaw na jud ko biko ba ya okay libre na po ni libre sa akong sa kuan mga amigo ba libre nila ni sa tunay magkuan sila ba magpakaon ba no ano nga na vlog na hinuon ako no kay masarap magmukbang kapag libre. Unya na i-comment mo si Ma'am Life Journey sa akong balak sa akong iya ano. Siya day ang original actress ani. Wow, maayo pod siya imo auntie. Regards niya Kent sa imo auntie. She's a happy lady si Aupod. Mo gyud. Murag diha ko naliwat nila sa ilahang pagkakuan
pagka mahilig og balak no. Akong uyuan maay tumubalak yun, champion to sa ilahang panahon no. Akong uyuan og balak ba. Daog siya. Muna natakdan ko sa pagka magbabalak. O mo hinungdan nga nakuan ko na discover sa no tungod sa balak no. Unya ni comment si ma'am sa wala akong vlog na sa no. Animal lover pud ka kin animal lover gyud ko ma'am. Mahilig ko magkuan og mga alaga ba. Ganahan ko magbuhi og kanang mga iro, yan na iring. Muna yung mga man's best friend kanang mga iro, mga iring no. Salamat nga mo no. Tan-ano po sa akong vlog nga itong kumigja tiaw ba. Correct kay kakent no. Salamat kay Ma'am Nisuli. Ma'am Life Journey dai. Nahuman na dito kong munting payag. Ni comment si Ma'am. Believe jud ko nimo Kent. That's a nice home. Murag presko kay kawayan ug amakan. Cute imo payag. Salamat Ma'am Life Journey no. So muna kong pinubre nga payag yun. Muna ko ang gibanatan og trabaho sa mga niaging mga tuig no. Nya si Junior Dihardo. Wow, ang galing mo magbalak sir. Salamat yan no. Tanaw siya sa balak kung gugma sa tiguang no. Tanawan niyo na mga listeners ba. Gugma sa tiguang. Pagkatawa ni nga balak no. Salamat kay Junior Dihardo no. Nya si Darlene Sumagang part 7 sa Juno no, part 7 na. Part 8 na tanok ang katapusang sumpay na po inyong atngan. Life Journey. Thank you Ken sa sumpay. Salamat po nimo Ma'am Life Journey no. Ya, Rodan Cabalis, duha ka heart o duha ka like no. Unya si Palami ay drama. Salamat idol sa pag-upload. Ganahan kayo ko sa imong mga drama. Plaster kayo pagka-edit. Amping kanunay idol. God bless og salamat kayo sa wala pa ko nagbuhat og channel. Permi na ko gapaminaw sa imong mga drama dyan kin anuta og dyan rin. Salamat kayo kanang Palami ay drama no. So nakabantay bitaw ko nimo sukad pa sa una no. Always juga naga-comment ba no. Antod nga na kay channel so believe siguro nimo kay kugihan kamo kanang edit no, naghimo kag channel nga ikaw yung nagtrabaho sa imong mga drama nga gi-upload no. So nagtuon jud kag edit og imuha ba mo na nindot sa kuan maghimog channel ba nga legit jud kanang dili mangupya ba, dili mangupya sa uban, magkugi yung edit kay mo nagingon sa arita sa Bible ba no, lihok tao kay tabangan ko ikaw no. So kung sa imong pagkugi tabangan kasi no, ang imong talent mag-improve no. So muna si pala may drama mga ka-listeners no, nagkugi siya. O i-subscribe sa ninyo mga ka-listeners si pala may drama para maabot ng 1K ang subscriber no mga ka-listeners. Muna ko pa ngayon yung pabor ba. Tabangin ninyo subscribe si pala may drama no para maka-apply sa monetization no. Kay kugihan ning tawhana jud si pala may drama, kugihan mo edit buutan sa ni. Mayong tao sa nisikuan pala may drama kugihan mag-edit. So mga ka-listeners palihog lang tao no, subscribe niyo sa pala may drama no para makakuan na sad maka-add sa puliha mga upload no. Kay kugihan siya mo kuan yun mo edit no. Mo na sakto gyud nga magkugi gyud no. Kaluyan jud Ginoo ni mga matinud-anon ba sa ilahang content ba. Salamat nimo pala may drama no, shout out nimo no. Kunya si Roger Villegas, salamat boss. Salamat po kayo nimo boss Roger Villegas. Shout out nimo boss. Kanunay dugang naminaw. Salamat kayo. Kunya diri na punta sa kuan sa comment sa pungko-pungko no. Sa tindahan pungko-pungko sa John Radio no. So bahala lang mataas-taas na tong introduction sa tong vlog kay at least mabasa na ko inyong mga comment ba, di po sayang inyong pag type ba no kay taas may buong oras na mag type no, magnuna pagkagunsaon pag arrange imong i-comment no. Salamat sa mga nag-comment no. Nya subayo na kong balik no kaninyo hang mga comment magsugod ta nila kuan nalipat naman ko mga ka-listeners no. Aditson ang taning shout out ni Ongol Toledo Vlog. Salamat idol, sige nimo siya shout out sagit sa akong ngalan makawala og pirat idol kay pinakataas na mo nga katulog idol 5 hours lang idol antos lang taan ni yawat ka pa ito ginamos na nabalik na basa ni nga comment no. Life Journey finally naka-score na jud si Axel no? Nabalik ni ko basa na ko ni
tudong breaks idol good day unsa day title sa intro song idol nabasa na gid ako nino mudicho ta sa ako katong pa mabasa para dili masayang no ang inyong mga comment sa uban no nya si wing orasyon ano ba ni direct dara Chai Chi si Chai Chi shout out dol shout out mo Chai Chi salamat sa imong pagpaminaw no ya si Diana Gamulo puro ra man ni emoji no gakatawa nga gato ang singot nga napoy ga-smile no salamat Diana Gamulo no puro ra yun emoji in town. Ani Mission, salamat sa sumpay lods, makalingaw gyud ang mga upload mo. Amping permi lods, salamat Ani Mission no sa kanunay pagpaminaw. Annalyn Buates, salamat lods sa kanunay. Salamat po nimo Annalyn Buates no sa kanunay pagpaminaw. Reggie Cred, thanks dol, no? Salamat po nimo Reggie Cred. Unya Saisi Morales, thanks nalipay jud ko nitong drama. Ingat lagi bro. Salamat kayo Saisi Morales no. Unya Joy Bahian, ay thank you kayo, sige ko ang atang ani. Salamat Joy Bahian no. Saisi Morales, thanks idol og emoji nga nagto ng luha og kinatawa. Ma'am Gisole, thank you sa sumpay Sir John. Always waiting sa imong mga upload. God bless to you and your family. Salamat Ma'am Gisole no. Unya Lilian Dinunong, salamat sa imong mga upload, makalingaw kaayo habang naghinlo ko naminaw sa imong mga drama diri sa Riyadh. Salamat kayo nimo Lilian Dinunong no. Unya Maristil Humawan, ha ha ha. Katawa jud na ako ning drama hadol si Juna nanguhit na jud wa lagi ka bangon og sayo ha ha ha. Salamat no. Maristil Humawan. Unya si Ginaline Maghanoy, good morning sir. Good morning po nimo Ginaline Maghanoy no. Kay buntag pa sa inyo haman mo ari hapon na. Unya Mirasol Salcido, wow alegre na kaayo ang mga drama, hehe. Salamat Lord sa upload, salamat nimo Mirasol Salcido no. Mirasol Salcido, salamat kayo no. Unya wing orasyon na jud akong gipaabot Lord, salamat kayo sa pag-upload Lord. Dili jud nimo dili jud ni mo surrender si Jerry bakanahan kay dili jud ni mo surrender si Jerry ba kanahan baya tawhana. Salamat lo jud camping no. Salamat wing orasyon no. Unya si Charlie Ray Madabya, pa shout out boss kay Sir Ray Arellano. Salamat, shout out kuno ni Ray Arellano no, artista sa DOHP. Og dinhi sa Manimalos, og dinhi na Manimalos si Daniel, naminaw sa Suwaylak kay no si Charlie Ray Madabya no. Salamat kayo. Nya taas naman itong kuan mga ka-listeners. Tesa iwas pagtula to 20 minutes no. Si Gerson Lison, salamat Idol Jankin anuta sa pag-upload sa Junwang Superhero Part 6 ug tindahan Pungko Part 9. Perme gyud ko nagulat sa imong upload ng mga drama, makalingaw gid kaayo Idol Jankin anuta, makawala gid kala ay samtang naminaw ko while nagtrabaho. Pa-shout out ko Idol John Kent, Gerson Lison di ay from San Vicente, Barubo, Surigao del Sur. Shout out Gerson Lison no, salamat sa kanang pagpaminaw. Unya Annalyn Samson, thanks sa pag-upload sa part 9 Idol. God bless you always nimo Idol og more upload Idol. Salamat no, Annalyn Samson. Maristil Humawan, wow dali ara sa sunod Dol. Oy, daghan kayo salamat Dol. Diretso jud paminaw. Salamat kayo. Wala pang ikira-kisa Dol, kaya nakasugod ko ana bata pa sila unya ni kalit ra man og katapusan sumpay. So nana ang part 1 sa ikira-kisa Maristil Humawan no. Nya salamat permi sa imong pagbasa sa among mga comment Idol, makalipay sa heart isip listener nga maapil og basa. Salamat Maristil Humawan no. Annalyn Samson, salamat sa pag-upload Idol ani part 10. Naulahi man kog paminaw sa part 9 Idol kay sobra jud kaayo ka busy Idol. Wala na lang noon nimo nabasa akong shout out sa part 9 Idol. Basta salamat kay Idol sa kalipay nako sa pag-upload sa mga drama. Always amping Idol og more God bless you always nimo Idol. Salamat Annalyn Samson no. Ya, sagdain na lang ng mga iro Idol, mahimuot jud ko nimo pag mag-shout out na ka. Kaya ang iro mag-shout out pod hehehe. Salamat kay no Annalyn Samson no. Nya Reggie Cred, thanks Idol. Salamat po nimo Reggie Cred. Nya Koreans Dinamita, salamat kayo Idol. God bless you always always ko minaw nimo. Salamat Koreans Dinamita no. Og di sila nakutas uno ang kanang kuan kita hapit na mo 20 minutes no. So paminawan ninyo ang
part 9 sa part 11 no sa Tindahan Pungko-Pungko. Labihang sukuan ni Jerry sa dihang gituganan siya sa tag-iya sa tindahan nga nagkasabot na sila si Axel. Nagmahay sa tumang kalagot nga nung permigid siyang maunhan ni Axel. Misamot ang kasuko ni Jerry kang Axel kay gituganan sila ni Kahiktor nga mao di ay dali nga napalit ni Axel ang tindahan kay usa di ay siya ka milyonaryo. Samtang sa laing bahin na-withdraw na ni Axel ang kwarta nga ibayad niya sa tindahan gagikan sa kooperatiba. Mga higala niya ang sumpay ning sugilanon Tindahan Pungko-Pungko. Ito sa damot na pwedeng hugaw. Alando, kadagan ko na ng kwartadong. Karon pa man ko kakita og ingon ana kadaghan. Ato ning ibayad sa tag-iya, day. Ay, ayaw lang dong, oy. Ayaw na ibayad. Ano kon? Ha? Sus, karon pa dyan ko kakita ingon ana kadaghang kwartadong. Pi, pagunita ko, pi. Ali, pi. Ning ikay bayad sa tag-iya ni day, ha? Ha? Ako? Pero, imo gid ni ibayad. Day, ang kwarta, mahimo na itong makitaan. Pero ang katumanan sa atong pangandoy, tagsara mo abot sa atong kinabuhi. Ug mahimo gani nga dili na lang nimo abot. Mo na ning higayon, day, nga makaugma tag-kaayuhan. Pinaagi sa kaugalingon atong paningkamot. Ay, sige na lang dong. Ato na lang ni ibayad. Pero, pagunitaon ako ning kwartadong, bi. Oo, day, uy. Sako nang giingon nimo, day, ikay bayad ini sa tag-iya. Nganong wa man sila manindata? May giasikaso pa sila si Axel ug Jonah. Kasi kaso, panatuwa sila sa doktor. Ay, dito naman sila. May mga vitamins naman ganing gitumar si Jonah. Kung sabay giingon ni mong kasi kaso, Ay, mauna diha. Paghubog-hubog naman ko imong gihuna-huna. Hinungdan nga wa ka gyud nasayran sa panghitabo. tanawa na ko ni kubayan na o. Para nangutana lang ta, yugat din ako kalipay. Ay, kay kana ramang kong kabayo imong giatubang. Wa ka gyud nasayran nga hapit na makabaton og tindahan sila si Jonah og Axel. Di pa doon na naman sila tindahan. Kanang magkabo ang taghipos kon moabot ang probe. O sa man yung tindahan na imo kipasapot. Sa unahan, dili ba doon na may tindahan nga dako diha? Kanang murag restaurant. Oh, mauna. Uya, usap inhita po. Nakabalita manggod ko ibaligya ang maong tindahan kay mo abroad ang tag-iya. Ako ang gisultihan si Axel og dali sa dayon ning giadto sa atong umagad. May kwarta kang ikapalit si Axel. Anha ni mo masukod unsa ka responsable ang imong umagad, Iboy. Ug anhin na to himatod nga wa gyud ta masayop sa pagpili ni Axel nga maoy mabana ni Jonah. Paita ni mo si Tao Sige mo nagkagpasumbingay. Tugani ko asa kwarta si Axel aron mapalit niya ang tindahan. Nakatambong man kunog meeting si Axel sa usa ka kooperatiba nga gipahigayon sa barangay. Kooperatiba. Oh, mauna Iboy. Kana kunong kooperatiba, maoy mo patay sa mga lending nga dagkog tanto. Uya, magkapahuwam na silang milyon. Pagkadako sad ana, oy Iboy. Nindot ko ng pisto nga giingon ni mong tindahan. Uya, nindot sa ang tindahan. Dili ka maabot og milyon na presyo na. Oh, ambot lang sad ka ha. Pero miingon man to si Axel nga gipahangyo siya sa tag-iya. Hala kayo pagdaho mapalit tong Axel o sita. Asa ko tong kwarta si Axel. Kung tabangan di ay siya sa kooperatiba, dili ka tumapalit ni Axel. Gipahangyo gud siya sa tag-iya. Ya, hayam si Judah. Ato gipauban ni Axel. Kay kung magkinaunsa, gikinahanglan ko no ang perma ni Jonah. Uy, murag tinud-anay gina yung dam ko ni Axel. Uy, asa man ka? Magawas ko taon na nga ko makatos na Jerry na. Mo inom na sa ka dito? Ay, kanimo ta. Ay, nagug kadlok. Di ko mga kwarta ni mo. O, timan niya. Sinigbalik na ko nini, pusog na ko. Nga na may balik man ta dinidong. Ako ning ihatag ang titulo day sa yuta, diin may pirma ka usab. Ha? Ato naman ka ni. Ato. Pero ang katunga sa gibayad nato sa tag-iya, di ka man to dinis kooperatiba. Ay. Murag, ato bang kolateral ba? Aw. Wa mo kasabot ana dong oy. Sagdi lang day. Hinahinayon talang kagpasabot. Og dako nga akong pagtuo, nga ganahan kagyud sa imong makita ron.
kumana to idusot nimo ang titulo. Kaya nga naman, nga malipay man ko. Kay hatagan nam sa daghang kwarta day. Muna atong gamiton sa atong negosyo. Mamalit ang kinahanglan nato sa tindahan aron adto na ta magluto. Ay, nila na igihapon na tumaato ng kwartaha dong. Ato naman ang tindahan. Dali na. Maadto ta sa manager aron makadungog kasab sa among panagsabutan. Oh, karabali kami ani, boss. Nagpabili pa ko sa asawa, Jer. Lagot gikuha ng imong umagad, boss na. Unsa man tong imong gisaad, boss, nga hapit na, Usay hapit. Hapit na ako maanggot si Jun. Unsa naman to? Tinuod to, boss? Ha, boss? Milaom ni Kanto, Jer. Oh, siyempre. Ikaw ay misulti na ako. Tuod no, ako may misulti ito. Hambugero na ba kayo to si Axel? Maghambog siya di mo. Wagin siya direktang nanghambog na ako, boss. Pero siya mo ay nakauna pagduol sa tag-iya sa tindahan nga gibaligid. Interesado sa may untagas tindahan, Jer. Doon agad ko'y kwarta, boss. O kung malito na ko ang tindahan, musamot gid ang pagkagusto ni Juna na ako. Tuod no. Huya no, Jer. Sige ang tag-istorya ni. Way sumsuman o kabayo niya. Mao, binay kong yan eh. Kunwa, balik ko sa amoy. Ngalig, muabot ron sila si Axel Uchuna. Boss, hi Monday sila, ha? Ambot, asa to sila. Pauli na lang ko. Uy, ayaw, boss. Magkuha kong adobo o kabayo. Ato na ni dong? Kinayang yung tingog tay. Ato na ni. Oo, ato na. Kadiyot ha. Mga tanang ko sa taga-kooperatiba kung doon naman sila dakong envelope. Usaw man mo ng envelope? Atong sudlan sa kwarta. Hala dong, askag tulisan taan ni dong no. Uy, pangandak ano day. Kinahanglang ampingan natog maayo ang maong kwarta. Kay mo ni atong gamiton aron mapalambo nato atong bagong tindahan. Di lang ka ha. Manghay ko nilag envelope. Unsa may to sakyan dong? Taxi. Dali. Paduol sa gwardya. Kay magawas ko aron mag-atang kog taxi. Loy, imo ko biyaan din eh. Ang taong ko yun. Ano ako sa gawas? Mau galing paduulo na ka sa sikyo. Ang hindi na ako manawag pa nimo. Dini ka lang ha. Ay, magdali dong ha. Kaya, may kurang na biyahang doon akong tuhod dong. Di lagi ko magdugay. Basta, ayaw yun pagbiya din ha. Ni ana masad lagi ka din pa. Ay, bitaw din oy. Ginaayam ko sa ato. O ba mga botas si Axel Uchuna? Wa pa man. Hain Monday sila, Lin. To sa opisina sa kooperatiba. Palito lagi nila ang tindahan. Uy, nagsalig dahil sila sa kooperatiba. Hanap pa dahil sa Gispanas. Unsay hanap pas Gis panas Jerry? Nakaminos ka sa kung magguwang og ni Axel? Pila na ko ilang makuha sa kooperatiba. Unya, magdeposito pa yun sila. Magdeposito. Unsa may ideposito ni Axel? Paghilom diha oy. Galamlam lang bakba ni mo da. Lam. Ako, Lin, ako. Suhito na ko anang kooperatiba, uy. Doon naman gani, skama na. Usay scam! Awi, ilad good, boss. Padeposituho nila ang ilang nailad. Unya, idaga nila ang kwarta. Ang luoy, katong mga membro sa kunuhay nga kooperatiba. Oy, niaday ka Milin. Dali, punit ining adobo oh. Di ko oy. Wa ko ikabayad. Kang Jerry magud ng order. Siya rin mo bayad. Uy, Dali na pa oy. Murag mireklamo na si Jerry oh. Wa magkumureklamo, Lin. Sige, punit lang na adobo. Hala? May taxi mang mihunong? Sila na si Manang ug Axel pa. Sunod ayon ako ha. Ako silang duulon. Uy, diin man diyan na sila. Nga, karon pa man na sila nangabot. Wa man ka magdali, Mimi. Sige, atua og sila mo ipukutan Nganong misutoy matuglakaw si Manang Axel? Ganihar siyang ginervyos, Lin. Ha? Nga naman? Naibaw ka kung sa isud atong envelope nga iyang gigunitan? Unsam dito? Warta. Ha? Dali Axel, ato tayong sundon si Manang. Ginoo ko.
Kadaghang kwarta, ana. Maoy, hinayan na tingog di mo, maoy. Ikaw ba, madunggan niya ta. Ganin nararaba kong ginirbius ka nagkuputin ng kwarto, ha? Kadiya tra lagi, Sal, no? Ako man yung gihuman ang mga requirements. Nagpasalamat sa ko ni Mr. Monsanto nga mitabang nako. Kadtong tag-iya. Mao na siya, ma. Uy, nganong wa man intaw na ninyo ideposito ang kwarta sa bangko, uy. Mama, uy. Mapagani pagkakita na ako ining daghang kwarta. Unya, imo day ipadeposito sa bangko. Unyag tulison mo. Ay, simba ko. Ay, sus, di mo kwarta hakap. Kada ba ko kakuputin daghang kwarta, ma. Inyo man ginagidadi ni ang kwarta ng uy. Asa man na niya tago, ibi? Hala dong, no? Asa man din nato tago kining dahan na tong kwarta? Day, unlanin na lang na. Unsa? Ibutang sa ilawom sa unlang kining envelope. Ay, bida sad baya ninyo, oy. Ma, doon na ba maging may palit tong mga kaimanan sa pagluto dito sa bago na mong tindahan? Muna nagkasabot ping duha, nga dili lang una deposito ang kwartas bangko. Kano sa man mo mamalhin dito? Mihangyo bang tag-iyalin nga, hatagan na silang mga usak simana, aron mahika ang ilang papilis. Usa ka semana? Uy, dugay pa di ay. Sakto rin sad na, ma. Kaya doon ako'y usbon sa maong tindahan. Akaning Lin, ubaniun niya si manang nimo ha, pagpamalit og nga gamit sa alang sa pagluto. Kanang bag-o gyud. Ay, di ka mo ba namo dong? Akong may mag-atiman sa pag-renovate sa tindahan, day. Sa ato pa, dili lang una mo maninda. Maninda una ta, Axel, uy. Aron maimpas na to ang atong mga utang sa lending. Mahimo sab. Pero ako na lang mangumpra. Ay, di lami mo ba si Melindong? Ayaw lang, day. Ikining ko, anday. Tagayon niya sila si Mama og Milin. Ha? Ayaw, oy. Inyo na nang puhunan niya inyo pag yung kuhaan. Ma, ikaw ba yung nagpahibaw na ako mahitungod sa maong tindahan? Ang ilang nga, pahalipayan ka. Bitaw, ma. Pila may atong ihatag ni Mama og ni Melindong. Kuan, day. Tagay sila tag 10,000 pesos. Apil ko? Apil ka, Lin. Kaya ka ba yung mauban ni manang nimo sa inyong unyang pagpangumpra? Apil sa kagwadya sa kwartalin, ha? Ay, uy! Kadya sa, ha? Kadali lang. Hapit na mo Pasko. Iphan na mo ni Santa Claus og 10,000 pesos. Yes! Ay, time pa. Ang problema lang kay di ko ka maong muihap og 10,000 pesos. Noy, wala gi ka mo uban ni Milin. Pasag dito siya. Way inom dito. Kanong mura lagi to sila nagdali. Dito sa importante. Diya din ang importante. Jer. Bus. Waam lagi ka mo inom. Kuan manggod, bus. Kuan, kanang. Ikaw, bus. Mudo ka sa akong gisulti gani? Walang hail ba na ito, ha? Katugong scam. Luoy si Juna, bus, kun mailad lang si Axel sa gipasigarbo niyang kooperatiba. Ug ang bait, kun dili nila makuha ang tindahan. Oo nga, masap sila tindahan. Boss. Dili ka dahil makabadlong ni Axel. Ipasusi una niya kun legit ba yun ang maong kooperatiba nga iyang giduol. Usa ba na, Jer? Kung dili ba scam ang maong kooperatiba, mudeposito bayan na sila kwarta, boss. Ila magkwarta ang giniposito, Jer. Di man ako. Pusa, di man tingal di ko magkapahilabuti, ha? Pero musugot lang di ka nga mag-anto si Juna? Dili, uy. Kung mauna, boss, paundangan si Axel niya ng kooperatiba. Mag-inom lang ta, Jer, uy. Di lang natulab doon ang atong nahuna sila problema. Kamatay pa yan. Usa? Boss, sige. Ibadayon na itong atagay. Ayaw ninyong tug-ani ang inyong amahan, ha? Nga inyo kong gihatagan. Nga naman, ma? Dili gigulungan og pangayo adto. Mayon tag dili para inom ang pangayoon niyang kwarta. Tuwa naman sa gani si Papa sa ilang Jerry, ma? Sa dailan na ninyo sa papalin, uy. Iyam sa nagkalipay ba? Basta, Jonah. Ayaw gyud tug-ani ninyo ang inyong amahan nga doon ako'y kwarta. Naay kabalaka na, ma. Ay, kinindong. Ayaw lang paglukaw, ha? Asa man ko? Ay, di ba? Ayaw ko biha iba. Mahadlo ko sa kwarta, uy. Nganong dili man ninyo ibutang sa oro kanang? Bitaw, day.
Ibutang lang na sa urukan. Nya, magsitag duot-duot ana. Kay to aman sa bungbong ang abli. Sagdi lang gud. Tungod anang duot-duot, nakasabay itong duha. Di ba? Ala, uy. Agree kayo? Tuod no. Sige dong. Ikaw lang gihapoy duot. Unya, unsa man ang? Maninda ta ugma? Maninda ng talin. Aron doon natin ikadatas mga linding. Pero ako na lang mangumpra. Akong papahuwayon ang akong pinanggang asawa. Lala, may gusto mo lang kapspuntahan. Ang kwarta. Ipusa dayon ninyo. Dong, patay na tayo ni. Ay, Pagaliban! Ay, kagang. Anong nararamdaman mo, ha? Ay, salamat. Si Papa nang di ay. Ako nalay abli. Ang kwarta, hipusa dayon, ha? Day. Ato lang i-deposito ang ubang kwarta. Magbili lang ang tapig pamalis ng gamit. Ha? Oh, magbili lang ato ipamalis gamit ba? Oo, sisigig ko na. Dili may mong premium lang kang nabluson. Magsabak ba ka? Tingaling may daotang hinuong mahitabo nimo. Bitaw nang. Hain may maayo og ugma. I-depositog siguro ang kwarta. Magbili na gud og ipamalit gud. Bitaw. Dili lang ta maninda ugma, uy. Kitingalig daman-daman nung nasa nisman nang konserang usa ang matog. Ay, bitaw dong. Ayaw lang ko biyay ka ng kadlaw dong ha. Okay, dili lang ta mangumpra. Pero isiguro na itong deposito ang kwarta ugma. Ganong inyo makungkit ng kahanta? Matog naman ko. Tugo niya ito ang gawas. Di mamukaw gud ka. Grabe sa kang manoktok da. Mura magmaguba ang pultahan. Ay, ganihara kong sigtawag ni mo. Paghilom diha boy, oy. Sige, malagyo kag pasingit da. Singit. O sabay mo umaga, natuog na. Ngano man? Gusto ko siyang pahimangnuan. Oh, unsa may imong ipahimangno niya? Dili padayon ang kooperatiba. Kay ilad na scam. Unsa ko'y scam? Kinsabay naghulhog na sa dimo, ha? Katong torke? Brett ko na si Jerry. May mo sab nga hostos, Jerry. Kaya kinahanglan ko nga mo deposit ka pa una ka mahimong membro. Ay, maon na. Naminaw man ko kag taong bogo. Hangtod ka matakdan sab. Kasi bugo, ha? Sita? Scam sa imong kagaral. Nga... Nausa, ha? Nahawa, oy. Katog na diha. Gusto ko maging sulti ni Axel. Ugma na. Kanandili ka na hubog. Hubog. Di ba ko hubog? Dili. Bantog ra nga nagkayoring ka na lang. Katog na, ha? Hubog. Axel! Ayaw na lagig pamukaw. Kinagkapalihapon na mo. Nga, nangatog naman si Axel. Gikapoy sa ilang lakaw ni Jonah. Katog na lagi. Hala, uy. Wa pa man dito kapanihapon, uy. Gutom lagi ay. Tuod, no? Ako nalang palit og sudan. Nakalungag naman ko. Gitawag rin po kong papad, Unsa kaya ang tuyo na ako? Oh, ani na lang ito mga on. Yes, mama. Ani sa dato pa kanon. At doon na lang ta sa silong mga online. Magisulti lang ko kong papa. Nahala, sige. Mupalit na kong sudan. Wala maglutog suda si Axel, ta? Dili pa na sila dugay naabot, oy. Pero nakaluto naman ko. Dili lang ko mangagda ni mo kay nakasiguro man kong busog na ka. Ako bata. Naluoy ba ako sa itong anak? Unsa? Naluoy ko nga nagnuhuna ni Juna. Usa kaya bati yun kung galing giilad lang si Axel sa kooperatiba. Ay, baya ni mo, Iboy, uy. Nganong magsige magyug kag huna-hunaan ng ilad? Nagkasabot naman sila sa tag-iya sa tindahan. Wala nga problema sa tag-iya sa tindahan, ta. Pero asa mo yan siyang ibayan sa tindahan? Nganong ikaw may naguol, ana, ha? Matod pa ni Jerry, luoy kay si Juna kung giskam lang ang nadeposito ni Axel. Adto ka patipo ni Jerry. Ha? Siya man kahimong tuhuan. Di adto ka tipo niya. Ikaw ba? Wala ka magnuna sa itong anak, ta? Mag-uol gina si Juna kung mailad na si Axel. O kung mag-uol siya, di ka makuha nga itong apo. Ay, katog na diha, Iboy. Katog na.
Mintras wa pa ko makahuna-huna pagkuha sa sundang. Oh, masuko man di ay. Uy, ngano may bangon man ka? Dong, ang kwarta dong ba? Ay man. Ino mang gigdaan? Ay, salamat. Sus, pagkuot ko na ako, God. Huwag mo ko na ako mahikap yung envelope. Di mahimong ibilin ito niyang kwarta, day. Murag, musamot ang imong nervyos da. Tingalig mapiktahan ang imong gisabak. Ay, di man dito makatugdong, no? Kudo na tayo dagang kwarta. Muujud. Busa ugma, ato yung ideposito ang kwarta. Dili di ay mo maninda ron. Dili lang muna, ma. Siguro na magdeposito ni Juna ang kwarta. Maayo pa. Kuyawan ko nga sigig nervyos si Juna. Huwag si Maayong kinatulgan gabi eh. Mukalilag paghikap sa ilam sa unlan, aron pagsiguro kung naa pa ang kwarta. Usay kwarta! Ay, nakadungog si Papa. Usa taong nadungol ko kwarta. Kuan pa kaning narilisan ako sa kooperatiba. Pero nagkabian man namin si Juna, wala mo madeposito sa bangko. Karon na mo i-deposit. Nahatagan ka sa giingon mong kooperatiba. Bungol ka? Giingnan ka ni Axel nga narilisan na sila sa kooperatiba. Sa ato pa, mapalit nila ninyo ang tindahan. Ako nang gibayaran pa. Uy, dili na scam ang kooperatiba nga imong gibukol. Scam? Ay, unsaon. Tuan naman lang magyampungan sa tindahan nilang Jerry. Mituod ayon sa mga hambog ni atong Turke. Ayaw sa Panginoon ta, oy. Natuwa lang yun akong naong sa tindahan ni Jerry. Ay, unsaon pa man din ako pagsulti, ha? Galing, ano na mo paglalis, ma, pa? Manakaw na ta, dong. Sige, day. Sa may sud ang envelope nga imong gidadyon. Mauna ang kwarta nga mo nakuha gapon sa kooperatiba, pa. Bibi, papatanawa ko na. Anong mo tanaw pa magyog ka, Iboy? Unsa man? Wa ka mo to, oh? Ay, kadut pa. Ay, dia pa, oo. O, tanawa ka ta, kini, uy. Oo. Pa? Ay, awa. Kwarta tuod? Pwede yun, ha? Mukuha ko sa kabukan, ha? Ihap naman ni pa. Kinin lang pa, oh. Uy, usa ka libo ka pesos. Kinin lang ko, ha, pa. Karong kang Turkiya ka. Ako ginipag ko ni mong kwarta. Wingon sa scam ang kooperatiba. Siya di mo scam. Sige pa. Di na namin magdugay si Juna. Usa man nakapamahaw na mo. Human na pa. Ikaw naliwa pa. Kadako baya sa kam-kam ni mong midawat sa usa ka libo, no? Nice, kaya ginawato magmagabaan man tayo diha. Magabaan. Pero nakahimo gyud ka sa pagpanaway ni Axel. Ay, wa mo ko malaway ta. Pero natural man tingali sa usa ka mahad ka, mahingawa siyang anak. Sigurado gyud siyang mag-antos kung nahitabo pa nga ilad ang kooperatiba nga gisuda ni Axel. Badiha, oy. Ingna lang gyud nga mituo ka ni atong Turke. Ingon man siya, swito siya sa pamagi sa kooperatiba. Pero dako ang imong bukhad sa imong kamot nga midawat sa kwarta gikan ni Axel. Ay, usa pa ka oy. Usa man, nasina ka nga ako rin gitagan ni Axel. Nga anugod intawong masina man ko. Boy, nakamatngon baya ko, ha? Nga sukad ka lang mag-adtuan sa tindahan niya ng Jerry. Murag kuwang nang imong pagsalig sa atong umagad. Usa? Ayaw kalimot. Bana na sa atong anak, si Axel. Bisag magkinaunsang kalibutan, magtiayo na silang duha. O kamatayon rin makabuwag nilang duha. Inuusa man ka ta, oy. Nga naghiskot man tao ka kamatayon, oy. Pasisyo inuunin ko sa kalibo, be. Ato nitong haon, aron di magrigo ng imong nahuna. Ay, imo na lang na, Boy. Basta timan ilang yun ang akong gisulti, ha? Way makabuwag nilang Axel o Jonah. Gawas lang sa kamatayon. Wanasab sila maninda, Jerry. Nganong wanam sa sila maninda? Ay, dato na. Mubayad sila sa lautan ako. Nasuko ka? Wawi. Pero, kung dato na sila, Mimi, ila kong impason sa ila utang. Impason? Impasan? Oo, gani. Milin, nganong waman mo maninda, ha? Tingon na sa ang iyo datahan? Mao ganing gianhita ka, kay akong ipakwenta ang among datahan. Hala, imuhot dan og bayad, Milin? Ako unang ipakwenta. Dato na gyuday mo, Milin.
Diin man mo kwarta aron ibayad sa inyong datahan. Angay ka man gani untang malipay nga bayaran ka, Jerry? Pero mura man ninoong kag nagduda kung diin may kwarta nga ibayad sa among utang. Wa man ko magduda, Milin. Awon sa man, imong kwintahon o dili ka na lang ginamo bayaran? Tubag! Bus, mura matug nasuko si Milin ako. Kano ka suko man? Ay, miani magud siya. Kay ipakwinta ang ilang datahan. Igo raman sad gud ko miingon nga dato na sila. Kay bayaran ko no ang tanang datahan. Suko manuon. Ingon maguga nga ilad ang kooperatiba nga gipamimbruhan ni Axel. Mao man sa na tinuod, bus. Unya, kano natagan man si Axel? Nabayaran naman day ganit niya ang tindahan. Unsa? O na, Jerry. Natagan yun si Axel. Kasato pa, ikay sayop si mong duda. Nahutang yun nilang bayad ang tindahan. O na. Uy, nyaon sa man. Ha? Nahutdan og bayad? Ibayran na ni Axel ang tindahan, bibi. Mamali na di ay silang paninda dito? Ila pang huwatol nga magapaghipo sa tagiya. Ay mihangyo pa man nga tagan silang usang simana aron mahikay ilang pagnarga. Di na day ko pirming magkakita ni Juna. Usab si Uptaraw sa kong anak. Ka, Chire? Gaminyo naman siya. So ato pa day, bus. Wa na'y paglaom katong imong giingon. Nga, hapit na ko, maangkon si Juna. Ayaw lang pagdaho pa na, Chire. Kay matod pa sa kong asawa, kamatayon rin makabuwag ilang duha. Dili ko musugot. Usay ka musugot, Chire. Ako rin, bus. Ako rin. Basta, di gyud ko musugot. Hala dong, uy. Unsa man taon ni, uy? Ang daghan natong kwarta, giilisan man lang ining ID. Di man guna ID, day. Mo na ATM. Ay, bahala na kung sa ni, uy. Sa ning mananapan ni. Pero ang atong kwarta ba? Giilisan lang yung unaan ni. Day, kung magkinahanglan tag kwarta, magamit man nato ang ATM. Sagdi lang, kung gamito nato ang ATM, paubanon ka nako. Aron mahibaw ka unsaon paggamit. Naadiha ang atong kwarta. Sus, kuwi klaro ini dong, uy. Naaragi diha ang atong kwarta, day. Sa gayon nga imo ning ipaslak, mutuslok lang ka mugawas dayon ang kwarta nga atong kikinahanglan. Oh, ha? Ay lagi ka bala ka. Dadong ka nako kung magbuhat tag kwarta. Kanang ATM mo'y atong gamiton. Ikaw ba? Dili gyud ka magmatngon sa imong bakba. Lupig nimo si ka Hector. Lagod man gud ko. Day, kana na bang imong binuhatan no? Kami gyud nimo masudyaan. Unsa? Musamot na gyud kalayo ang akong paglaom nga maako si Axel. Ngano naguol man kami, mi? Maguol gyud. Kay magtuo man gyud to sa Axel nga mitabang kog saway nga ilad ang kooperatiba. Gipaganahan na si Axel, uy. Pero, ingnan ko baka kuno. Di ba, ang ma-recruit ni Axel, dili na makabenipisyo. Pareha sa nabinipisyo ni Axel. Na, ambot lang Jerry, oy. Basta, pangandamin na lang ang kamatuoran nga imong ikakompetensya si Axel. Unsa manang? Nadeposito na ninyo ang kwarta? Manalin. Naguol na siya. Kaya nga mo kung dagang kwarta, giilisan lang og ID. Magwal gyud ko, uy. Wa ko kinatugan kog sige bantay to kwarta ha. Unya karon tanawa oh. Kini ra gibaylos daghan namong kwarta. Nang, angay kang magpasalamat. Nga nabutang sa maayong kamot ang inyong kwarta. Hay labig magsige na lang mog tener atong kwarta ha. Kawatan ray makapahimo sa ato. O kayo. Unsay kayo lin? May sunog ko niya simbako lang. Hoy, si babaan ni ay. Ayaw ana lin, uy. Musamot bi ako nervyos ana. Tinawa oh, naglain akong kabuhi diri. Relax lang guday. Dini na mo ha. Asam sad ka? Matugos tindahan. Akong susihon kung unsay mga gamit nga angan itong paliton o pag-renovate sa mong tindahan. Oh, imo pa itong i-renovate, sel? Doon ako iwa mo yun ni Atulin. Hain man kayo maayo kung muuban ka lin. Maayo pa. Wa pa ko makakita sa maong tindahan da. Kuyog lang sab ko dong. Unya, okay ra ka kung muuban ka? Naglain man ka ang imong kabuhi. Ay, okay ra ko, uy. Musamot akong nervyos ko ninyo kung biyaan din ni. Oh, kung mauna nang, tanada yun. Matumos tindahan, kuyog ko. Oy, nganong mauban man ka? Halo magatabang ko ni Axel kung doon na siya ayaw dito. Di ba, Axel? Bitaw pa. Aw dali noon. Uban nimi.
Aw, ikaw ma, basi gusto sa kang uban. Muuban yun ko. Ako ra ba'y nakadiscover sa maong tindahan. Aw, ikaw di ta. Unya, wakay bulos ki ka ni Axel. Ay, paghilom diha, oy. Kwarta ra gyud imo, iboy da. Ala, sige, malakaw na ta. Uy, murag full force man ang imong boss dili. Tanawa, sila gyud tanan ang gawas oh. Nahibilin si Junat. Sa ko'y nabilin, nga maong gani nag-una-una. Kadiyo tagod. Nga naman. Murag doon naman ko'y namatikdan ni Juna. Unsa may imo na matikdan, Mimi? Jerry, kung mamabdo si Juna, imo ba gihapong ipadayon ang pagkidnap niya? Unsa? Tubagaon ako sa akong pangutana. Ipadayon ba gihapon nimo ang pagkidnap ni Juna kung mabdos na siya? Oo niya. Kinsa may amahan sa iyang gimabdos? Ang natural, si Axel! Di koy! Naigog man ka kan Juna, di ba? O niya kung magtibo na Mimi. Manganak si Juna. Mukugos dahi ko sa iya anak. O ako kantahan. Murag dili. Ang saan ko na pagkantabi. Murag kanta. ako. Okay. Murag dili, anak. Di koy! Di ko! Oy, unya to, sa sunod niyang panganak be, imo naman gyud. Kamatay diha, Mimi. Buwak kundi ka ang konjona. Yang anong kamatay man. Ha? Mabuang man ka ka. Uno. O di kinanglan gyud ka mo sakripisyo. Pait kayo, Mimi. Paso-paso. Magkugos-kugos ko sa bata Paso-paso. nga. Dili ako. Murag lutaw ha. Imo na lagi ng sunod turke, imo na. Sunod? Unyag way sunod. Di ka pa anak. Doon na ka na ready-made nga anak instant. Kapait! Kamatay! Uy, mao ni inyong gipalit, Axel. Mao ni pa. Ako may nagtudlo ni Axel ning maong tindahan, boy. Unsa man, nakasaway ka, ha? Kiningon day ko. Ay, anong mura man nagniisa ng imong kilay? Naisa akong kilay ta. Kaya nakagusto ko sa pisto. So, si Papa, uy, magpa-okyab sa... Hey, magiging mas hayop na si mama ni mo, Juna. Ingon mas si Milin. Aron ako silang tabangan nga makasal ka ni Axel. Kibaw na ko, ana pa, uy. Nahibaw di ka, day? Kibaw dong, uy. Wadyado ko nilang Papa ug Mama sa adlaw sa tong kasal. Pero, nalipay gyud ka nga. Ako'y nahimo nimong bana. Nalipay, uy. Kay kaniadto naman ganahan ko nimo ba? Pero may sister lang ko nga, mamana ko pariner. Hey, labi pa cute kay wa ko kasabot sa igugma. Mo to. Unya karon. Maoy, wow ko. Kasabot ako maoy. Unya nang, dili na ka mahadlok mga anak. Sis, ay, kanagyo di pa na ako matubag, Milin. Ay, basta lagi sa adlaw sa kong pagpanganak ko. Ako ginapaw nun si Dong Axel sa delivery room. Ha? Ano man, day? Aron ni ako tukon, hindi ko tong nako. Abi na kung dili na mo mamalik og tinda din he. Ay da, Mimi. Wa pa magud mahuman og panindot ni Axel ang among tindahan. Unya, amo sa ni pabinditahan una, uy. Garbo na ka. Ha? Lupa sang atay ni mo no, nga doon na nagyud mo'y tindahan. Uy, ikaw ba, Mimi ba? Kalain sa nimog sinultihan, uy. Ay, wala ko na mo lupa akong atay. Pero, nalipay ko. Nga dili na niya may magkabuang og hipo sa among tinda ko na ay prob. Mubalik ra mo, oy, Jonah. Diin mo gikan. Sabo ka diha, Mimi, uy. Malakag baba diha. Ano? Uy, ay, sa taon, ana, uy. Dako ba yung may gastos sa mga tindahan? Unya, nakautang-utang pagit mi. Di taon mahimo, uy, nga imo laming tabangag ampo, ha? Nga mo daot. Pag-ampo diha, nga mo lampos sa nga mo pangandoy. Galano! Ako mo tabang og ampo? Excuse me. Wala, uy. Ay, sag-ana, Mimi, uy. Mo'y akong iampo, Jonah. Nga mabugnaw si Axel ni mo. Sabo ka diya, Mimi, uy. Tawa, biya. Mabugnaw pa ka na si Axel Lako. Nga excited man na siya sa umabot na mong anak. Ha? Mabdos ka? Siga-siga mataay. Si tanaw ni mo, Mimi. Awa. Animal. Kita. Mabdos gidi ay ka. Ano, ibog ka? Unsa?
Pamabdos mo, Jerry! Hilang niya, ay, na! Ngano ka di siya magpamabdos si Jerry nga? Gwapong na si Jerry! Ang ngayon mo pa rin sa Mimi ay. Uy, ano ka? Nga numiduol pa mo ko nimo. Uy, ew. Kalain mo. Ay, pero may numiduol ka na ako, Mimi. Ari, dilipi. Patakod sa magkamabdos ako. Ari, patakod. Unsa? Nga naman to si Mimi na nga. Kusmot man kayong dagway nga mibiya ni mo. Nag-away mo? Da, ambot lang ato niya, oy. Doon lang siya kalit. Aron sudyaan ko nga, nilupa ko na akong atay. Tungod kay doon na may bagong tindahan. Nasuya di ay siya. Da, bahala siya, oy. Bahala siya masuya siya. Ay, diba, waman sa dautan sa kong gisulti niya. Iyahay lang ko ta diskarte, good. Aron maluwas tas kalisod. Muna. Nangyamit pag yung maldita. Sadya akong giingnan nga nakinahalan mi silang pag-ampo. Aron matuman na mong pangandoy. Kay, may utang pabaya sad mi. Dili sada sila makasabot anak nang. Kay mga kurto man na silang utok. Ha? Unsa man na, Lin? Mugbo bag, paminsar ba? Ay, hala no. Unya, Lin, kano nasuko sa siyang mabdos ko. Ngano ko tang masuko man siya? Mo iyang gusto nga siya mo'y pamabdosa ni Axel? Utrosa na siya da? Dakog atay ni Axel? Ha? Dako na siya gusto ni Axel nang. Lin, ako na ba siya giingnan nga magpamabdos sila po siyang Jerry? Moto! Nisabot ko sa ko. Gulat ang matay taon magkita. Na, maayo pa nang. Nang, ato na lang ng impasan si Jerry, uy. Kamay naman lang ang atong balance anak niya. Ay, sige, Lin. Kanang, pila may itong bayaran na niya? 3,000 na lang ko ng kapin. Ako lay bayad niya. Ano di ay? Daga kwarta diha. Katuding inyong gihatag na ako. Ay, ako pa ni mo, Lino. Imo na i-deposito dito sa kooperatiba. Kay, may sakto. Kanakuan ba? Kung may sakto na unya kang deposito, makahimo na kapag loan. Unsaon masad na ko ang akong i-loan nang, uy? Kung doon na tayo kay negosyo nga magustuhan, be. Di, dako kag magamit doon na tayo kay makuot. Unya, ang atong mga utang. Na, kami nalang impas ni Jerry, uy. Amo nalang na impasa ni Axel. O ang uban na itong mga utang, hinahinayan na tos pagdata. Bisag mamalhin na tas bago na ito tindahan, ipadayon na to ang pagdata hangtod na impas. Maayo ka, nang? Ay, maayo, Jud, uy. Atuod, ako inon si Axel, ngahutdan na nagbayad si Jerry. Hoy, Jerry. Ayaw na lagi padayon ang pagkidnap ni Jonah. Oh, nga naman, Mim. Mabdos gid ay siya. Kinsa mayaman? Ay, natural, oy, si Axel, oy. Kamatay. Di ay. Bugiro gid ka, oy. Nya siya sad si Jonah, bugira jud ka ayaw. Unsa ba yung gipanghambog, ha? Mimi? Nya gimabdos good. Sus! Kalagot gid nako. Kinahanglan ako ng humano ng akong plano. Pagkidnap ni Jonah. Oh. Imo gyung ipadayon ang pagkidnap ni Jonah? Bahala na. Mahal ako si Jonah. Ako gyung ipadayon. Oh, unya ka madlok, Axel. Nga mahalog ako niya, ha? Dagaman sa kog. Bataan nga mga Muslim nga, mo'y mubabag niya. Unya, asa man nimo dadon unya si Jonah, be? Sa Marawi. Ano sa Marawi, gyud? Nga naman di ay, ha? Mimi, kung nato na ko siya dadon dito. Mayo dito kay, way nakailan ni Jonah. O maglisod sa pagtutol dito si Axel. Unya, kay mabdos naman siya. Bahala na. Total, ang sunod diya mamabdos. Ako naman. Mamatay di ko, Mimi, kung di na ko maangkot si Jonah. Uy! Ganun may katawa man ka ba? Makamao ka yun, Axel. Panday good ko pa. Nalimot ka? Usama ko ka construction worker? Bitaw, no? Ay, nahimuot magog ko nga nakuha yun mo ang disenyo nga mao si akong nahunahunan. Mo ba pa? Unya, karusa pa man mo mamalhin din eh. Kung makuha na ata ng gamit sa tag-iya pa. Basta nangayo sila mga usaksiman na nga manghipo sa ilang mga butang dinhi. Maayo hilaw. At ano pa? Mga ulong ta dito sindahan. Oh, niya na ang kwarta, Lin. Nahibaw na ini si Axel nang? Ay, ako lang niya siya sultihan. Ay, gusto magugo nga maimpas na nga ito utang ni Jerry. Aron ba, wala higayon nga moani pa din niya Turkey. Nang, angay gyud nga imong pahibaon ang imong bana, uy. Nga, taan naman sa siya naibaw ba? Nga bayaran gyud namo ang among mga utang. Sige lang, good. Ibahin na lang, Jerry, ko. Sige nang. Muperma gyud ko timaan nga wa na tay utang niya. Ma, kinalan pa gyud na? Ay kinahanglan, uy. Tingalig paninglan na sa tang Turkey.
Kwarta ba Ginoo atong tawhanan nang? Sige, ikaw good. Sige nang, ako nang atuon si Jerry. Kano sa manggid nimo day kinapon sa Jonah? Mimi, kanus agad sila mamalhin sa bago nila tindahan. Na, ako'y kasayuran anak Jerry, oy. Ang bayot. Saan mo bayot? Siya mo atong suguon. Aron, mahibawan kanus agad sila mamalhin. Nganong gusto man mong masayod kung gano'n sa aming mamalhin, ha? Milin! Nganon ako kang mga Jerry? Kuan. Wa magud ko magtunga. Dunay mo kalit o tingog. Kamera man unta din si Mimi. Maunang nakugang ka. Oo. At tingalig nakugang ka. Kay si Manang na sa dangin yung istoryahan. Unsa biya kamilin, oy? Unsa man, artista nang imong magawa nga amo gina siyang hisgutan? Milin, ganun niya man ka. Pila ganito yung mong datahan nimo? Ang tanan gyud. Imong bayaran? Nagdako kwarta. O kinahanglan nga mo perma ko ha. Aron pagpamatuod nga impas nami. Nga wa nami utang nimo Jerry. Okay. Kadiyot ha. Kay kuwaon ako notebook. Ganong ikaramang usad ng tindahan? Ay, si Milen, Juna. Ay, nagbayad sa atong utang ni Jerry pa. Kindong. Alam ka sukod ha. Nga naman? Kanang, kuhan ba, ako biyang gikuhaan ng atong kwarta aron maibayad ni Jerry. Okay ra dayoy. Taan pa ko, okay ra jud ka. Ay, pero wa man ko makapananghid nimo nga kuhaan ako ang kwarta. Ato ba itong kwarta, day? Gawas pa. May silang hinungdan sa imong pagkuha sa kwarta. Nganong gihutdan man yung ang Turke? Ay pa, may nang wala ba'y hunahunahon ba? Unya, ang uban yung gutangat. Amo sa bayran. Aron wa may utang nga, magsugos bago na mo tindahan. Tingali, biyag mahutdan mo puhunan, ha? Oy, di na mahitabo pa, oy. Niya na pa yung milindri, ay. Nakadungog ka to si Milin sa atong gipanagsutihan, Mimi? Nakadungog ito. Kaya nga nanguta naman, nga gusto tang masayod ka na sila magsugod. Dili. Ang akong buti ba sabot? Ang ako buhaton ba? Inigbalhin nila. Tukar na sa na yung nervyas. Uy! Nga anong nagdudam ka, anak? Ha? Ganina pa ka nagsigigisgot sa imong buhaton. Busa, nakasiguro ko nga wa pa si Milin. Ay, di lang ko gusto nga mabulilyaso pa ang ako plano. Kinahanglang madagod na ko si Juna sa Marawi. Unsay gisulti ni Mulin? Maulag gito. Maoy akong nadunggan nga nagisgot sila kanus ata mamalin sa bagong tindahan. Nganong interesado ba sila? Maghimos lang binuang sa inyong opining? Ambot lang. Ana, naging ko makabalig-liog sa tao ini. Hala, oy, ayaw tao na dong, oy. Mamali kang liog. Ako rin, bali siya liog ba sila? Ha? Liog na. Asa mga ka ba? Matungos na, Jerry. Uy, unsa may imong buhaton dito pa? Tingaling mangita kag away dito ha? Dili, ay. Tag-away, good. Ako lang, panagaton si Jerry. Buso, di sa kumulsa. Ay, pastilan. Para ba kang makakaon pa? Kaon ka pa? Di ko magutman dito, Axel. Trawa niya. Niganto na ko dito. Dalita na kong adobo ni Mimi. Ay mo kamala ka. Hala, oy, doy. Hala, dong, oy, Milin, oy. Tingnan magkakita to kaaway sa Papa. Ato lang tumbantayan si Papa nang. Bitaw. Bitaw, day. Gigutong na ba sa Papa? Mo bitaw nga nanganhimi aron mga mi. Susoy, gigutom sa di ka dong. Hala, oy, andaman tayo nakapagkaon, oy. Uy, boss, niyam lagi ka. Ay, dinihidyo ko paingon, Jer, kaya uhaw man. Giuhaw ka, boss? Gusto ka bugnang tubig? Kanang manikan nga kabayo, oy, Jer. Pero, wapar pa ko'y kaon na. Oo, mga yun adobo ni Mimi. Mimi! Ha? Ate Mig, adobo diri, Mi. Pagkapinig ka noon, me. Bus. Nagkuyog lagi mo si Axel.
Ay, gitabangan ako sa renovate sa tindahan nga bag-o lang nilang napalit, Jere. Mayo noon. Yan ang adobo, Nay. Ganahan yun kaini kay init pa ni. Ay, may ragyod, gadinhi kumukaon. Dali na, Jer. Ado nga tagkaon. Hay ba ng kabayo, ha? Hay ka pala kay. Ako rin bayaran. Ayan na lang paghuna-huna og bayad, boss. Boss. Kanusa man ang opening sa bag-o nilang tindahan ni Juna? Nga nung nagutara man ka, Jere. Paimbitar ka, Jere? Dili, boss, dili. Di ka ako masugmagan ni Axel kun muadtugin ko. Nga nung masukmagan magkaga, naamag ko. Gusto lang gud kong masayod, boss, kun kanusa sila mag-open. Aron sa pagpanira nako ning ako tindahan. Nga nung manira magka? Respetuhan nako ang ilang opening, boss. Kay ba maka sa mga negosyante, mag-iyahay magrespeto. Mayo sab noon. Pero pag ko mahibaw kanos sila mga bleacher eh. Napamanggoy kuan ang daang tag-iya ba naapa. Wa pa makilarga sa abroad. Pero nagsugod nag-renovate sa Axel sa tindahan. Durso ba ka? Hupaw mo ka, ha? Wa na gyud ay ko'y paglaom ni Juna, boss. Ay, maglisod na gyud ka, Jer. Kaya nahigugma naman si Juna kang Axel. Hoy, unsaran? Sakit ako dugan. Ano man ka? Kung sakitan kag dugan, bungbong din ako sa kusina ang imong pariglahan. Ngiga. Tamiagi ay. Kato, muti sumbaga. Ayaw lang. Musukol niya. Askang kagingan ni mong utok, Jerry. Ay, tuga-tuga magkagpangante. Sakit di ay ka? Sakitan di ka? Unya, ang bungbong pagyud sa akong kusina ang imong giinitan? Gisakitan kong maayo, Mimi. Kay nahigugman ako no si Juna kang Axel. Ay, agugman na. Ang ako gusto. Nga ako rahigugmao ni Juna. Okay, nagkauyab di ay mo ni Juna. Wa noon. Kamatay. Maunay rason ni Jerry pa? Maunay pong. Gusto siyang masayod kanos ang opening. Kay sirhan niya ang iyang tindahan. Tingali bayag doon na siya daotang plano, ha? Mausa na akong duda, ma. Lagi mo binuang si Jerry. Hay, man kong sundang sita. Nga nung nangita makasundang, boy. Ako itong bayron daan. Alam kung magbinuang ng turkey sa opening sa tindahan ni Axel. Magbuwag yun ang iyang lawas mo. Paghilom diha, boy. Ayaw ra kong panganti, ana. Mangandam lang ko. Bitaw pa. Ayaw ko kipagarbo ng imong sundang. Kay simba ko matigbasan ng turkiha. Ikaw gi mapasanginlan pa. Di lagi siya magbinuang. Kay buwag yun ang lawas ng iyang o. Dong, dako-dako man atong ginansya ron. Ako babayaran ni Milin ang atong linding, ha? May paday. Ugma, ay lang mong paninda, ha? Ha? Nga naman? Pamalit na mo si Milin sa mga kinahanglanon nato. Ay, kining dong. Isuwat dong ha kung sa imong pamalito ni Milin. Aron diritso ng among lakaw. Sige, akong isuwat. Pero, ayaw mo diritsog palit, ha? Pagitaan ninyo ka ng makahangyo mo, pero pulido. Ala dong, Unsam sa kuno ng pulido. Kanabang ligon, doon na may baratuhon nga, dugay maguba, maunay pulido. Ay, uban pa lang ka dong. Saman dayo, nagtrabaho mo ko sa itong tindahan. Kamu na lang si Milin. Sige. Ako sultihan si Milin nga, di na tamanin daugma. Kay mangumpra na mi sa gamiton para sa opening. Hi, Juna. Ay, hala, hi, Sajari. Mulakaw ka. Dali, backride na ako. Ay, no. Nganon, dili man ka. Ay, kuyaw kay mabdos man ko, kuyaw mo sa kay motor.
Mabdos gede ka, Jun. O nga man sa dili, nga doon naman ko bana. Wala day ka mangandoy og foreigner, Jun. Ay, wala oy. Sis, kinabuang naman sa to akong foreigner, oy, Jer, oy. Ay, tingalig sigihan ko sunggo, kumamana pa ko foreigner. Masakit ko. Nga naman. Ang kargado man is in English. Unya, kaya nga ko in English dire. Tracy ram ni kabuok, patay pagidang na po. Wala. Kataon no? Jun. Ha? Wa pa ba ya mamatay ang akong kaibog nimo? Nahinumdum ka nga miadtugid ko sa inyong kasal ni Axel? Aw, bitaw sa. Hala kay numdum ko ato do. Ay nga, ano na uhay man sad ka? Nangita pa mago. Hain gid mo kasla. Hala, uy. Kaluoy gud ni mo ato adlaw, Jer. Hala, wali ka kaibaw nga ato mi dito kasla. Wag yun, uy. Wag yun nang imbitar na mo. Sige, uy. Sunod na lang. Ha? Aw, sa bunyag ba sa mong anak ni Axel ba? Aw, sa man, gusto ka mo kugos? Paita na dyan, uy. Pait good. Dali ko dyan, dali. Doon ako ipakita ni mo. Nakipakita. Usa may magpakita na ako. Uban lagi na ako. Uban. Aron, mahibaw ka. Nakasiguro kong makagusto gyud ka. Asa mo ko ni mo, Dad? Tuara dito ay ang ako motor. Dali na, Jun. Nang! Uy, come on. Ay, kinsa namatay, Jer? Kinsa, uy? Jun, dali na. Sanawa una-un siya akong ipakita ni mo. Wala ka diha, uy, unya da. Ako sa watos milin, uy. Ay, ano kung imo man nagigunitan ng kamot ni Manang Jerry? Ay, dali, Lin. May ipakita ko no si Jerry na ako. Ikaw lang unta to, Jun. Sus, ano ako naman, uy. Niya naman gismilin. Kami na lang duha ang pakita, anak. Sus, Mariusip. Tingalig ang iyaha mo ay ipakita niya ni Munang. Uy, pataka, malaka, milin. O niya nga nang dili makagusto, be, nga mauban ko, be. Kay para naman ni Jun nga akong ipakita niya. Musuhong mo niya. Masuhong ba? Kasi masuhong, Jerry. Dali na nang, nang. Tingalig mahibong si Axel nga nung wapata makalakaw. Asa man di ay mo, milin. Ay da, mamalit lagi may mga kahimanans bago na mo tindahan, Jer. Ha? Muubanon ko ninyo. Aron, matuluan daw mo sa tindahan nga barato ra ang presyo. Ay, no. Salamat na lang, Jerry. Sige na, dali na. Malakaw na ta. Ay, tapa. Killjoy sab ni mo, Lin, uy. Unsa man na, Jer? Bisit ko ng... Nasa ka, Jerry? Hoy, ngano ginalagunan ni mo bisit si Milin? Tanalin? Langan-langan lang nito kihada. Dali na! Jun! Milin! Huwat ako! Naya sa ni maglihok, oy. Miabot man sa dayon si Milin. Kadugay pang miabot ni Milin. Huwag yun dayon ni mo madas, Juna. Diha pa ni mo siya guniti nga. Doon na si Milin ninyo. Ay, hadlok magud ko mulugnot si Juna, Mimi. Magubot niya. Ingalig, muabot sila si Axel og 5 nga patay ko. Badi ay, nga lang gyud wa kay kurso nga mutuman sa imong plano kang Juna. Kurso na do ko. O niya lagi. Ngano wa man nimo guyura des Juna? Naabtan pa man lagi kang Milin. Kay wa magud ko matuo nga kauban ni Juna si Milin. Surrender na Jerry oy. Unsa surrender? Surrender na lang sa imong pagda ni Juna sa Marawi. Di ko mo surrender, Mimi. Doon na pala ang higayon. Badi ay. Wa na kay laing higayon Turkey. Wa na Jerry oy. Ayaw ko kubog nawas ako plano, Mimi. Basta, dadoon yun na ako si Juna sa Marawi. Ngano tos Jerry, no? Na, ang botato niya, oy. Nakis ko ta sa siya, sa tinguhan ako. Kay baw kalin, ato din kasal namo ba? Iya din mingi pangita. Ha? Na, wag yun sila maimbitar, no? Ay nang, amog yung gilikayan nga maimbitar sila. Maghimo pa lang unya sila kagubot sa inyong kasal. Pero, nakatultol gid ang kanahan, oy. Pero maayo gani kay awahin na siyang miabot. Haskang no kung pagsugod pa lang dito na si Jerry. Na, maghimo gid siya drama ng mudayon gid ang tatog ingon, ihunong ang kasal. Ana gid ato. Ngayon ni Na, patyan jud yung papa.
Nang, kung nahitabo pa na nga nanguyab siya nimo, sawa pa mo makasal si Axel, imo siyang subton. Aw, subton, kaya nagtuo man gyud kong foreigner siya. Pero, wa man sa ko magmahay ba, nga si Axel lang akong nabana. Ay, Axel, murag ikituyo ang driver sa nakontra ko. Ay, may ano ba? Kana wala. Warawara gali siyang kamot. Aw, kirit pa akong duulon. Ay, kilit lang. Ha? Ano man? Ayaw na siya gula. Murag lain ako pulso ng tawhana na. Nga naman pa. Unsa ba tayo mong pagtuuning tawhana? Murag, usa ka swindler. O ka kriminal. Ay, hindi dito sa paborito ni mong imnon pa. Ang kabayo. Mao ba? Mi offer siya nga magbutang og freezer ingon man rep para sa kabayo. Mayo di ay. Mas bugnaw po niya ni kaysa ilang jire. Mas bugnaw yun pa. Uya, misugot ka. Libre man ang freezer pa, ingon man ang ref, mao misugot ko. Pero kinahanglan mulukat ang tag business permit pa para ni maong tindahan ug sa ilimnong makahubog. Ato ni paliton? Ato nang gikinahanglan nang aron maisudlan sa maluto natong sudan. Maayo ni kay dili maabugan og makita dayon sa mga customers. Daoy nun, oy, di ba sa kani mahal no? Ay, ato kong hangyoon gud. Ngano man ta mamalit ini? Sa di naninda pa tag pungko-pungko. Unyag maabot ang probe nang moal sa kaini. Ay, kabug-atay ka na no. Pero kini nang angay ni sa bag-o ninyong tindahan. Atong tindahan, uy. Wala no? Ngano gud ang mga angkon man ko nga wa mo koy puhunan. Aw himo lang hinuon kong waitress sa inyong tindahan nang og kinahanglan ha nga dako kog sweldo. Sige na nang oy, hangyuan na aron makauli dayon ta. Ay, salamat human ragyot. Ugma ako ning pintalan. Bitaha gyud di ay no nga magkamaog kang mamanday, Axel. Bakit pa? Uy, may taxi mga nihunong pa. Ay, sila day si June og Milin pa. Ako sila sugaton ha. Ay, agay kapuyan ako, uy. Lingkol una, day. Ay, kinamalit mo para sa displayhanan sa sudan. Diduhan na lang nako sel kay madaghan pa daig display ang atong sudan. Uy, man mo mamalit og kaldirong dagko? Doon na naman may napalit ng mga kaldirin. Ingon man, kaha, nga dako og gamay. Sagday lang, day. Ako lang niya mamalit og mga kaldirong dagko nga mahimulutuan ako putsilo og larang. Ayaw. Ayaw gipuwa ng putsilo, Axel. Mauro ba ni pinangita dito sa inyong tindahan? Maulagi pa. Ugma, ihato naman tong freezer og ref para sa atong soft drinks og beer. Ampay kayo ning papa. Kinapayan to ko, mamalit sa lain. Oy, papa. Wala ba'y libre din pa, ha? Dili pa rin sa tong turkey nga, giayo gyud kaniyang tagad. Akong tabangan siya. Axel og luto, aron iya kong librehon. Super Axel, di ba okay? Okay kayo pa? Sel, dadon na ba unta ni Jerry si Manang? Kuan, uy, di na magkukuno ipakita si Jerry na ako, Sel. Ang sigurado ko nung nga makagusto ko. O to, iyaw to kong dadon. Nimal yung Turkiya, eh. Ha? O niuban sa pagkadyo na, nimal. Ay, wag ko muban ba o giniago ko karon. Mau na. Sus, mamay pagduli milin, mau to ako kauban. Kung wapa day mo abot tayo sa milin, Mo ba na kaniya? Sabi ay, manugod taon, ikabunod, siltihan ni mo ba, makasakit sa dada. Ikaw ho, kung sige kay salig na ako, di ko mo ba niya, oy. Kabong ko magsilos ko anong Jerry. Sabi oy, ikaw maramang gagwapo, good. Salamat kayo, day, ha? Oy! Tapos yung shooting, yan, Jerry. Buyo mo. Lambo ang atong negosyo. Aron dili ka magmahay nga. Ako may imong nabana. Git. Uy, sis natats man ko ana, uy. Ako na nakita ang imong paningkamot dong. Mao nang dili na jud kay kabaylo pa bisan kinsa. Diyos balsa! Gusto na si shooting, eh! Ako na suga na magbaymutan sa inyong mga pinalit. Aw, natin mo diha pa. Sabay! Naataw! Todo! Uy, dili na dong. Ipahimutan na nato ang pinalit ni Milin. Wow! Restaurant naman gining tindahan na. Uy, kun masakto ang arrangements. Mao jud, pero kinahanglan manguha tag maay muluto, Lin. Sa pagkakaroon, Lin, kita na muna yung maluto.
Patabangon lang to sa mama kay doon naman gimangitag bisayang utan. Oh, kana. Expert kas mama yun. Ay. Oy, ma. Dalo na apel ko sa inyong libak, ha? Dali, Lungog ko. Alita. Mo sad mi mong libak ma oy. Kanang nagisgot-isgot ba lang ba? Amo lagi tanaw ang arrangement unya. Kaning tintinahan kod. Awa maon indot na. Mura kay restaurant sa. Bitaw, no? Mudawat sa niya tag mga orders. Padanglitan. Doon ay magpaluto na to kanton. Lumi. Basta ka na ng mga special orders doon. Unya kinsa may mulutoan na dong. Ay, siyempre ako. Oy. Kada mo kuno ihatod ang freezer o ref cell. Sa dili ba tayo mag-opening, niya na mga ilimnong makahubog. Ugma dayon, magbuhan ako business permit. Kauban niya ng mga liquor permit. Basta ako, ari ko destino sa liquor permit. Kaampay ka di mos kabayo, no? Di ka sa bisita, is kabayo. Wa pagaling gisuhong naman mo. Ma, pag kumpin yan, pari nga mo blessing sa atong tindahan. Uy, nanindot man ang tindahan. Oh, kinsan tindahan, Mimi? Hilagong tindahang bago ni Axel o Jonah. Nagisugdan nagpintal ni Axel sa gawas ay. Tungod lang sa pintal. Ginindutan na ka, Mimi. Pero doon nagyud ka usaban, Jere. Nindutan aon. Nakatabang gid ka ang kooperatiba sa ilang pag-asinso. Wabi sila kasugod, eh. Unya, muingon ka na asinso. Dili! Uy, ano masuko man ka? Nasuko ka diha, ha? Ay, sige ba magkukuplano unsaon pagkidnap si Judah? Pero, mura hinuon kang nalipay. Nyabag. Nagkinahanglan kong inspirasyon, Mimi. O kinsay buhaton nimong inspirasyon? Ako? Nayabag na kitag samot ni Jer. Ang doon na ko ipasabot nga, inyo ko dasigon, aron maligo na ko nga ko plano. Kung muday gid mong Axel, maguba nga akong utok. Dili ka ha. Guba nagdaan ang imong utok. Kamatay. Kamatay bitaw? Mao na. Kung magpakamatay ka, ikaw ra sad ha. Ikaw ra gyud. Ayog pangamong. Kalagot ba ini ay? Mimi! Ayaw sa paglakaw! Mimi! Mimi, hoy! Asa ka? Nasa pa di ay? Naman ka, sige magkapanawag di ha? Ayaw sa paglakaw! Din ako ni mo ay. Nang gisulti ni mo. Paghikog di ang mo, Turki. Uy, sus, Mariusip! Day, ugma, mamahawan ang tagias nindahan. Hala dong no. Unya, makatinda na ta dito dong. Unsa man di ay? Pero, kinahanglang mag-blessing unang tas tindahan, day. Nya, kano sa magidang opening aron sa pagkontak naman ni Mama ug Pari. Ato unang tan-awon ang kalendaryo, day. Ha? Ngano? Ang kalendaryo may imo tan-awon dong. Atong siguruhon ang buwan. Ay, Kinahanglang magsugod ta ka ng magsaka ang buwan ba? Luminag, mga pitsa utso, o di ba may utso ang adlaw nga atong isugod? sa man na uy, parigla. Ay, di na parigla, day. Mo ni riglas karaan. Ay, ato lang sundon, good. Wa may mawa na to kung mutuo lang yun. Ay, sige dong, dali dong. Diyan ang kalendaryo, oh. Dali. Salamat kay day, ha. Nga wajib kay reklamo. Bilib magkukunin mo dong. Basta, ginamay tabo nga baldahon ka na ako sa imong rigla. Maayog yung pagkatumong na pizza utso ang pagsaka sa buwan. Di yun na to si Piato ng opening sa tong tindahanan, yan ang pizza, ha? Uy, saan is mama? Oh, nga naman. Uy, ganing, taga-anong kang Juna para bayad sa simbahan, ma? Karong pizza utso ang opening sa tong tindahan. Uy, hapit na di ay. O say hapit na. Ang opening, day. Unya kaning, day. Tagay niya Cortez mama, ha? Karon, aron, madto na siya sa simbahan. Oh, okay kay ma. Mag-order sa kog lechon, do kabuok. Aron, ipakaon na to sa atong mga bisita, o kanang manood sa atong tindahan. Ay, libre ang pagpakaon ni Muslitsyon dong. Libre daw, eh. Dili unan to sila pabayron. Pero inay ka, ugma, aw siyempre, mubayad na gud sila. Mupalit sa detag nang kao sa kabuok. Unya, ani na to hiwaa. Dako-dako gid ay ang inyong magastuan na Axel, no? Ay, okay lang din, oy. Total, kung maayo na gid pagkaluto ang atong sudan, unya, maayo ang pag-abi-abi sa atong mga customers. Aw, dali ra itong mabawi ang atong gasto. Ayun na lagulay sa paka akong dudong, Lin. Wapabayagid mahurot ang akong bilib sa kumbana. Wow! Hay! Ano ka ba yun? Kwal, Mimi, may agi ko sa bagong tindahan na ni Axel o Juna. Super elegant! Ano man? Maayon pagka-oriel sa ilang mga lamis.
sa uling kuranan. Puro siya mga bago. Unya doon sila freezer o ref. Nahibaw na kakano sa ang opening nila. Wala ka bibaw. Muta nakako kung nahibaw na. Oo, isip ka bayuta ka eh. Suko di ay. Tapos tarpulin oy. Gibutan ito ang pining. Ito ay pizza. O oras sa pag-blessing sa tindahan. Nahibaw na ini si Jerry? Ampot lang. Ano di ay mimi? Aw, muta na ragod ko. Ikaw bang bayuta ka no? Ano makwa? Maayo ka kain mo imbinto o pagduda. Hala oy. May duda di ay siyong pagpagutana ko. Nahibaw ba si Jerry sa ilang opening? Ha? Kung sa ka di ha? Ay. Jerry ay. Jerry! Nga naman di ay. Nahibaw ng bayot ay. Kano sa ang opening sa tindahan lang, Juna? Wala ka ubasa sa tarpiolin sa tubangan sa ilang tindahan, Jerry? Singan, Tarpulin. Tarpulin. Kabasa man ko. Ha? Unya nga nang kugang-kugang pa man ka diha. Na-artista naman taon ka, Jerry, oy. Pilas. Pizza 8. Pizza sa ila paghilak. Haladong! Hoy! Dong! Hoy! Ano ka? Halagibili din nila ilang kama. Awa-awa. Hala, uy! Hay! Wow! Hala, kanindot tindaan ni Dong. Sabi... Ay! Wow! Magkahupay, kakapoy. Ay, dili na ka ni nila kuhaon Dong. Di na sila mamalik ni Nino. Uy, dili na, uy. Ay, Dong. Unya natang magamit ning maong kwarto ha sa pizza 8. Ay? Ano man? Atong una ning palbisingan ning kwarto. Una ang tupoy Mahimong atong dadon din ang atong mga butang aron mabilisingan sa pari. Ay, toodong no. Labi na gyud tong urukan. Urukan? Hala no, ang urukan ni Tutsa. Ay, dadon sa dato din yung urukan? Uda kinahanglan yun. Kay katong urukan, mo iti nagdugtong sa duha na to kakinabuhi. Sa duha na to kagugma. Ay, tungod atong duot-duot no. Clarix. Katong wa pa tong duot-duot. Di mahitabo nga mukalit og suod sa papa nimo nga nagdagsundang. Og maoy mo putol si muliog. Pero scam di ay. Lipoy oy. Siyempre, kundi pa tungod sa urukan, pwede ta makasal. Busa day, ato din ang pingan ang duot-duot ha, ang urukan. Nga nung gi-display maning dagkong kaldero. Attraction na ma. Hello! Uy, may nasaag man. Awesome! Unsa na bayot? Dili pwede dinhi ang utang. Sita, wey! Ang isip ko kag utang? Dili pwede dinhi ang utang. Nakasabot ka? Sabi mong utang, wey! Ngano ni amang kabayot? Ila kang gipa-espiya? Sabi espiya, wey! Ay, siyempre, natural makasuod yung ko din, kay abli pa ng inyong mentor. Gawas pa, ginahag yung sa arrangement, wey! Ako sa man, doon ako ikatabang ninyo din, Wa! Sita, wey! May strict mo kayo na siya, wey! Kay nahibaw manggod ko. Nga kakonsabo ka nilang Jerry og Mimi aron pagguba sa pagpuyo nilang Axel og Jonah. Oh, no. Di na tinuod nang. Lin, kuan ba? Huwag maginahanglan og waitress. Waitress ko taon bayot. May magdako ning restaurant pero para magkinahanglan mig kuan, waitress. Pero nagkinahanglan mig katabang, kana. Guroy ka pait, katabang. Oh, usa may nakapaitan na bayot. Bulgar sa katabang, di pwedeng helper. Ay paghilom diha bayot, oy. Serious ba ako ay? Lin, patabo ako din hibi. Ay, Hector. Manarbaho pa kagradyo bayot ka na bang reporter ba? Alo, ay naabot magana ng reporter ng sita, Ay nahibaw man ko ba nga gisogo ka nilang Mimi nga mo trabaho din aron maoy tig-report unsay nga hitabo din Pila ba ilang gisohol nimo ha? Hala, ay pangugat nang, hindi tinuod na, wako sa huli. Gusto kong maka-income ng, mag-choreographer unta ko ba? Pero sa pandemic man, minus lang sa sayaw. Mag-TikTok na lang ka bayot? Igor ang talawan. Kadalaan ako sinayawan, Sige na Linbe, ingnan si Axel, gamit ba ako, dinisin yung tindahan. Bayot, dili man ako'y tag-iya. Busa dili ako may imong hangyoon. Maoy hangyo sila si Axel og si Jonah. Sige. Amurali sila. Tan-ahon kog makapasar ka ba? Ha? Inyo pa kining naginuton ang urukan? Unya inundaton dito sa tindahan? O lagi. Ato man na mo ibutan ni Do Axel sa kwarto, Lin. Kay, dako ba natabang ni urukan, Lin?
Tungod atong duot-duot na mo duwa Axel sa orokan, nakasal di aming duha. Katawa man ka. Walang. Katawa lang ko. Kibaw ko, oy. Inyo kong frame up, aron makasal ming duha si Dong Axel. Onya, nagmahay ka. Wa, uy. Pero, kadit ragod nang? Naibaw ka gun sa frame up? Kibaw! Kay gitunan man ko hinahinay ni Dong Axel. Kada frame up, mo na iningli sa gisabutan. O sa, sayop ko? Parehas ra na. Pero wagi ko magmahay nga nahitabo to, oy. O ba na hinungdan nga, importante kay na mo duha ni Dong Axel kining orokan doot-doot. Ayaw gina ninyog pasipad inang. Awan sa man, gidoon na mo sa bayot? Ha? Kisa bang bayuta ba? Hay, si ka Hector good. Nang-apply nga mahimong katabang sa tindahan. Panahon ako nung nga doon na siya income. Ay, di ko masugot. Di ko masugot nga marabaho siya din eh. Dili ko. Uy, ngano ka, uy? Ganyan no? Suko man ko kaayo ka. O ganyan di man ko masuko. Nga ibog man kayo na siyang Axel. Na, giahak. O malipat ko, be. Malipat ko. Ha? Patuyo lang na siya siyang gibati nga tos kumbana. Kay nagtuo sa di ay ka nga magpadas Axel sa iyang modus. Aw, di noon. Kay buotan man na akong bana. Ngonya, ngano nangisog man ka? Ay, oy, abot lang, oy. Mikalit lag mo naman. Mikalit lag ulbo akong kaspa ba? Nang, nagkinahanglan ba tagkatabang din hinang? Mga duha lang, good. May makahugas lang o may madali-dali na tugsugo. Ay, mausab no? Kay ikaw ra ba nang no kung mudako na ng imong tiyan? Dili na ka makahimo sa pagsigiglakaw-lakaw. Aron maoy mo atiman sa atong mga customers. Mag-cashier na lang unya ka. Unya? Malingaw pa sa tasbayot lino. Mausad kay makalingaw man gining bayot. Pero kinahanglan nga siguroon nato nga dili siya kakonsabo nilang Mimi og Jerry. Ha? May mo siya espiya? Ingon ana. Ala no, kuya usab oy. Pero amo na istoryahan do Axel ha. Uy, bayot, din kagikan? Dito ay. Diin bayot? Dito sindahan ni Axel o Juna. Nindot! Yung kayo na-arrangement siya ang tindahan ay. Doon sila freezer o ref. Nga, butangan silang soft drinks o ilim nung makahubog. Unya. Doon na sila business permit. Doon na ay! Ginispi mga silang bongbong. Kinsa maingan sa ilang business permit? Kang Axel. Ni Mil. May hangyo lagi ko nga merbaho ko dito. Maginahanglan man gito niya sila waitress ba? Ha? Hilom di ay? Onya, mag-waitress ka kuno dito? Oo, kung palaro ni Lord. Mayo patuod bayot. Trabaho ka dito. Unya. Unya unsa? Muripot ka dayon ako. Magkakwarta ko. Siguradong makakwarta ka. Basta, tinud-an na yung imo i-report na ako. Unsa ba ako i-report? Ay, kadiyot ay. Jere, nanasab ka na ha? Pataka na sa kagbuka ni mong baba. Unyag mapalso, apil mi ana ha? Unsa ni oy, pasabta ko ninyo oy. Anya na lang bayot, anya na lang. Klaro. Para nako makaayo nga adto ka manarbaho nila. Kay sigurado manggid kang masilduhan didto. Ay, mura sa pag restaurant ang ilang tindahan ay Mimi oy. Mao na makadali gyud sa makadali naman makadani sa mga customers oy. Pero wala siguro. Oh. Nganuwa may siguro. Kinahanglan sila gyud si Axel og Jonah ang akong hangyoon. Kahilas na gud nila. O pagani sigurado kung dugukon ba sila sa mga tao ang ilang tindahan? Nya manghambog dayon? Wala Mimi oy, wala bang hambog Mimi. Pero sila gud may tagiya. Ay lang sab nga sila ako hangyoon. Sila akong pananghiran nga manarbaho ko. Siya gyud sweldo na ako. O anong simo? Nga nung imo man kong gibadlong, Mimi. Hey, daoy. Maon yung gibadlong tika, oy. Ang musulti niya si Hector nila Axel John na sa imong isugo sa bayot. Di, bulilyaso. Prisuhan ay imong sangkuan. Nga nung musulti ba ng bayot? Nga, ako man siyang suhol. Ay, sus, Jerry. Murag wa man ka masuhitos bayot. Dali ra sila ng hangyoon. Kanang bayota, dali ra hangyoon. Kibaw bayak ka nga, ibog na siyang Axel. Labing mayo nga, mutabang siya sa kong plano, Mimi. Kay, masulo na niya si Axel. Unsa? Sus Mariusip. Naaman sa di ka nga, naibog ni Axel. Naa naman ka kay plano. Gano'n magkinahang pa magkikas bayot?
Mas nindot manggod, Mimi. Mapunan pa ako idea. Ha, magmahay ka lang, Jerry. Mahay ka. Aw, ikaw! Bahala ka! Total, ikaw ra may mapriso. Ay, salamat. Nga nung nagpasalamat mga kabayot, Nga nagkita ta, Axel. sige bitaw tang kita. Kuan, karon gayon na ang importante ka magkita ta, Axel. Karon magbalinaw na ako hunahuna. Diyo? Dito mangod ko sa inyong tindahan. Gisultihan bitaw kong milin. O niya, ako kasultihin ni Milin sa akong tuyo. Sa akong hangyo. Axel, please. Patabuha ko sa inyong restaurant, please. Di man daw na restaurant ang among tindahan bayot. Oy, kuan lang kanang karinderya pero first class. Bahala na. Basta importante ka makatrabaho ko. Trabaho ka? Kaya bawa bitaw ka nga tuloy ng pandemic. Wala akong racket. Sige na, Axel. Masudla ko, be. Isang tigugas lang. Maluhit ako na ako, Axel. Uy, may maliki ng bayot. Joan, nanghangyo lagi ko dyan, oy. Kung libre gani ko sa akong trabaho dyan, manicuranti ka. Uy, all around, di ka bayot? Paiting magsalig ko sa akong abiba, oy. O yung pagkaon ako. Saon, wala may patulog sa ayaw, good. Tingalig ispiya ka ni Jerry bayot ha. Ispiya? Bitaw. Ang ako ba? Tingalig ilak kang gisuhulan aron makasuhudin he. Aron bantayan ang among mga lakaw din sa tindahan. Laka imposible sa lang nunaaw, Axel, oy. Ako ginabuhaton. O kaduol na nato, ha. Dali kayo kumasakpan, ana. Axel, tinudaday gina akong tuyo ninyo. Gusto kong doon ako ipabutong sweldo. Aron ikapabalit akong mga gamit akong mangginikanan. O aron sa matarong akong kaon. Yes, kaluis, di mo dahil bayot, no? Dong, kisultihan bitaw kong milin, ana, sa tuyo ng bayuta. Oh, hinoon. Gikinahanglan gyud nato ang mga katabang unya. Labi na kung mudaghan ang atong mga customers. Unya, ato na nadawato si Hito, dong. Oh, ganahan maga ka. Why problema? Mani mo nagkikako si Axel, ha? Okay, ikaw na akong action tinabi. Sobra akong kalipay ko dyan. Magkakakot yun. Wara-wara sa bayuta, ay. Hoy, paminaw sa, hoy. Ginalot man ibayot, ha? Mutrabaho gani ka din, he. Ang trabaho na kayo mo atiman nun, ha? Diligin ang akong bana, ha? Uy, hala, tinawad ng pusil, Jerry. Gusto kang ako ni pabuto? Wah, nayabag ka. Makayabag yun din yung gugma, no? Uy, Jerry, ipusa taon na, uy. Tingnan doon yung makakita ni mo nga nagdadaka ng armas. Na, anion dyan ka pulis. Ano ko nila? Oh, wak ka mahadlok? Ha? Wak ka mahadlok ang makitaan kag pulis? Hain man siya, hain! Kay, ako siyang sampulan. Jesus Maria Joseph. Ay, natakdan lang sa kunin mo, oy. Pero ipusan ng imong armas ba? Ipusan na. Kadagang buang din, he. Aw, ikak din na kung daan. Ako ni ikak daan. Kay, daghan naman kang buwang din, ha? Mimi, ano misingit mga ka? Kasi ko di mahadlok, oy. Ngayon mo man gitumong na akong armas. Unya, mo pa kitang gikak. Kasi mo di mahadlok. Buang naman day ka, oy. Diyan po. Ikaw rin nag-ingon. Di talikod, be. Ayaw giatubang na ko ng mong armas. Na, oy, pasilan, mayawaan pa lang noon ka. Makablit mo ang gatilyo ng pusil. May patayak ha na ko, no? Mimi, kutob sa mubabag sa akong buhaton kanjuna. Mahiagong yun sa mga bala ning akong armas. Tagu'i lagi ng imong armas, oy. Be, ibalik nagkak, aron klaro nga dili na nabubuto. Kunyara lagi na ako pabuta. Kun dunay mubabag sa akong pagkidnap ni Juna. Tagu'i lagi na. Patuoin taon ako, Jerry, be. Kay baw ka, daghang buang din, eh. May lagpulis ang makadakop nimo, kay mapriso ka lang. Ang kuyaw, kung matimingan kag way practice, niya kawato ng imong armas, og patyon pajud ka. Unsa? O diba, kaniadto pa, gipasidan ta ka nga pulos, way mga practice ang mga mag-inom din, he. Imo niya silang masugatan, alaot ka. O sige na ha, sige na. Ikak og balik ang imong armas, unya tagu'i.
Gidawat na di ay kabayot ni Jonah. Oo, nagsita, oy. At kasi, lipayan ako ng, oy, pasalamat yung ko. Ako kung nagako si Axel na. Imong giga ko si Axel. Lagi lang, oy. Bawal gihapa kong Jonah, oy. Selosa baya kayo na si Jonah. Karo pa di ko ni Jonah lang, oy. Gibira ba dahil niya akong kamuat nga, gako si Axel. Kung manarbaho ka yun din, magbantay ka. Di lang ko, doon ni Axel nang. Swertihan na nila ng nuwa nga, nakapalitan ini. Tungod nas kooperatiba, Hector. Tinuod gida siya na? Kung dili pa tinuod, nga nung nakuha man ni Axel kining maong tindahan, ha? Hinoon, magdatag hapon sila sa koo, pero dili na dako parehas anang lending. Maayo, kay na-release ang dako si Axel. Dako man sa niya na deposito. Hugmatod pa ni Axel, kung doon ay mga gagmayng negosyante nga magpatabang niya sa co-op, iyang tabangan. Maglisod tingali sila ng, kay ma-deposit pa man, ibang parehas sa lending, hatag dayon. Anha manggug kapatya sa dagkong tubo. Dili gyud makaginansya ang manindahay kay tuara mas datahan. Sagdi lang nang, ako sila pasabton. Nakasiguro ko nga, maibog yun sila sa dagan sa negosyo ni Axel og Jonah nga gitabangan sa kooperatiba. Oh, naunsan man sa kajiri? Nganong ka na naman sa kalendaryo ang imong giatubang? Mimi, pizza 8 ang ilang opening, no? Oo, may nakabutang sa ilang tarpulin. Tempa-tempa ay nga nang imam lang gikuha ang pentel pen. Kini. Oh, huy. Nga gibutangan ko ni mag-ex ang pizza 8. Nga oy? Mao ni ti mailan nga muhilak og dugo si Axel. Oh, unsa? Ayaw panganti, uy. Panganti nga nagdanag kamatuuran, Mimi. Hilakag dugo ni Axel ang iyang kapakyasan. Jer, siguro alang gyud nga si Axel mo ay muhilak og dugo, ha? Oh, kinsa ba bandilan? Pirmi bayag yung bulilyaso ang imong mga plano. Ninghigayuna, dili na, Mimi. Ang kunon gud nako si Judah, bisag unsay mahitabo. Dong, ganin na lagi ko nakabantay ni mo ay nga nagsiki kag tanaw sa kalendaryo. Hapit naman dahil nga itong opening day, no? Maintag mo lampos kita sa to pangandoy dong no. Kanabang tindahan ba? Nga maugi na maghatag na to kabulahanan. Basta, matinod-ano lang tas mga tao nga nagpaabot na to, day. Basta, hatagan na to kutagbaw lang atong mga customers. Sigurado gud ko, makabot gid nato ang kabulahanan nga atong gipangandoy. Abagan tayo ka dong si mga plano. Pizza size na, day. Sa sunod adlaw, manang atong opening. Bebe, alang lagi nimo ang among mga paningkamot ni mama nimo. Huy, nang samong ka. Nagsulti ka man gud na umabot atong anak. Lahibaw ko, day, nga nakadungog siya nako. O kay alang kaniya kining atong paningkamot. Lahibaw ko, iyat ang tabangan. Timanikit pag-ayo ka, Hector, ha? Ang arrangement sa mga kinahanglanon sa pagkaon. Ni adini ang kutsara og tinidor. Sa dili pa ni gamiton sa mga customers, kinahanglan butangan nig ini tubig aron malikay sa mga virus ang gamit. Oo, online na kasuko. Kung doon na gani mo tan-aw sa estante, sugata dayon, ha? Maayo ka kay nindot makamu abi-abi. Paninguha agyod nga musod sila og mulingkod sa lamisa. O kaha, makapalit gyud sa atong mga linoto. Oo, ako pa. Ugma sa gabi kauban sa usa pa ka helper magdecorate ta. Wow! Bunga gina yung opening. Haon sa man di ay. Kinahanglan doon na tayo attraction aron madani ang mga customers. Kuan ka Lian, tinuod din nga magpasal og duha ka baboy si Axel aron idalit sa mga bisita. Tinuod na uy. Bisag dili mga bisita makakaon basta musod lang dinis tindahan. Unya ka tuwing taong kuy mga ligwa. May giandam naman sa ming pack lunch. Wow! Bongga gina yung opening. Siya si Mimi Lynn, pwede ba din Pwede. Basta dili lang magbinastos. Bisag hain sa mga kaubanan namo sa negosyo, libre ra gyud nga musod og mukaon dinhi. Mimi. Unsa man ang ilagi, Elsa? Urukan matingali na. Kadaan na. Ila ba na daginuton? Ay, tingalig na hurot ng ilang puhunan. Mauna na naginot na lang ni anang daan nga urukan. Si Axel ay. Oh, unsa may imong buhaton, ha? Hoy, hikap-hikap ka man sa imong kilid. Jule,
Misa ka nga ko rabis nga nakakita ni Axel. Nya, imo siyang pusilan? Pusila dayon. Ha? Pusila dayon. Maayo kami tupad niya ang pahong-pahong nga Juna. Sige, pusila. Nakasiguro ko nga kanang pahong-pahong maoy maigo. Ayaw sab. Wala ko'y dadun sa Marawi. Naunay nakadaot ni mo. Sige lang kag paukyab. Paokya ba ni mo kining akong pagpangandam ini? May armas na gud ko. Aron maoy mo patay sa mubabag sa akong pagdani Juna sa Marawi. Ayaw lagpatya si Axel. Unyag siya mubabag sa akong pagdani Juna. Di yun ako siya patilawon sa bala ning akong armas. Doy, mabiyuda dayon ko, ana. Kita ba na ba't yun, Mimi? Si Juna. Aron mabiyuda si Axel. O kami na'y magkauban. Kamatay! Uy, nganong ginaginot pa man tao ni lagda ka ng urukan? Kadaan na ana, uy. Ayaw gis mo ang daan nga urukan bayot ha. Maura ba na nagdagbida aron sila makasal? Unsa? Ayaw na lagpangutan ang ano nakasulti ko adto. Kay kapoy nag-explicar. Nang sita, ano na dahil sila puyo si Juna o Axel? Ambot lang nila. Pero nindot man sad ang kwarto sa suod. Kakuyaw nila din, he. Uy, nganong kuyaw man ha? Sila rago din, he. Ay manarang ka lang, God. Gawas pa. Daplin man sad sila sdan. Kung doon ay magbinuang nila, dali ra silang mabantayan. Unya, kung mangumprag sa'yo si Axel. Dili naman kuno magkinahanglan nga mangumprag sa'yo si Axel. Naamay maghatdan na nila karne o ibutang nila sa freezer. Maayo di ay. Ini gabi ihatod na din ang karne. Busa dili na mahago pa si Axel sa pagpangumpra. Ay, lahi, gano'n may puhunan, no? Nakinahanglan mo matag sa'yo. Ay, ka-Hector. Kumusta naman sila si Mimi o Jerry? Wan, gid mi makasulti na ang sukan na. Kuan, gatiman ako din, he. Pero nahibaw sila, nga niya ako din magtrabaho, ha? Tingali ba yung espiya ka, ha? Hala, nang sita ba yun? Kung sabi ako ispiyahan, oy? Hoy, bayot. Ano, Mimi? Karbusan naman ka. Sukod ka lang nakatrabaho sa pahong-pahong. Ay, sa balat, Mimi, oy? Mula ba na ka? No, abi kay imo naman siyang amo, no? Di ba nilaban ako, Mimi? Pero di sa taon pang-pahong si Juna, oy. Gumaong ka siya ni Axel kung may kagat pang utok ni Juna. Pila man ko rin mong sweldo dito? Ay, sila rin mag-igo. Unsa goy sila rin mag-igo? May bayot, mahago kag mo ayo, uy. Unya, mudawat ka lang, bisag pila ilang ihatag nimo. O, tanaw lang yan ako. Mareklamo man ko, sabto na ako nga ilang kong gidawdaon. Unya, bayot. Madayon gyud nga pizza utso ang ilang opening. Wa na gyud makapugong pa, Mimi. Madayon gyud. Ay. Nganong wa naman ka pakita si Bus Iboy. Uy, si Axel. Dadun ko ning baso nga may sud ng bino. Ako ning itagay niya. Axel! Jerry! Murag, busy ka na sa imong opening na. Wa mo gilain mo ating manager. Imo ni. Sorry kay Jer. Mubaliban lang yung ko. Kay mula ka pa ko. Doon na pa ko'y paliton. Dawat ta! Unsa man di may tabo kung di na ko dawaton? May ubos ko. Sige. Aron di kayo mahiubos, ako uning dawaton pero kini lang ha. Dawata na yun! Dagan pa ni mugsat-sat niya! Imo mo ko nang gisaliyab na ako! Unya! Alma ka? Laing na imong tuyo sa pagduol na ko, Jerry! Dong! Ngano ka, Dong? Ngano ni? Swerte ka lang. Miduol si Juna. Ngano? May daotan kag yung tuyo na ako? Jer! Di bagi ka na ko sibukan! Ay, ngano ni, bay? Ngano man na, Dong? Palayo lang tayo. Mabdos na ka. Palayo ko tao. Tingali magbagal kayo noon! Sige. Jun. Okay na. Wakaso. Wakaso? Ikaw ba, Jer? Ayaw lang anang lipot. Kung may kasuko ka na ko, atubang ako. Sa ako lang gikaingon, di ka sibukan! Dong, kalma lang, Dong, Ay, dali na, Dong. Malakaw makata. Dali na. Sige na, Dong.
Dodong na di ay siya ni mo, Juna. Suya ka? Uy, dagol din ni mo eh. Ano di ko lang ko siya dudogon, Jer, ha? Ngano? Dunay magbuot? Alam ko na ko ni siya. Badong. Gusto na. Sige. Panlagaw na mo. Uy, nidong, uy. Okay, baot na. Gimukunta kay palahubog na. Kakak lagi kak. Ikay nakaingon ini, Juna. Ikay nakaingon. Kisay mong kunta diri, oy. Nagdo ka siya. Di na ko siya tinudyon. Kinsa man, Jer, Ang inyo binaga nga si Axel. Nakita day mo? Miyagi siya. Huwag. Ako siya kitawag. Ako gidalitan og usa ka basubir. Pero, mi balibat ba unta? Aw, gidawat ni ako sa kabaso. Iya unta ang gidawat. Pero akong gisabli ang pir nga doon niyo. Oh, unsa man ka, Jer, oy? Gidawat man ka niya unta. Unya, anong gisaliyab man nimo? Jere, kaniyot agwat. Ano? Usam na may bagal si mong hawa. Ha? Unsa na? Ha? Unsa? Unsa na, oy? Oh, asa mo kabayo? Wala, ako nang ikapon ang nagbagal si mong hawak, ha? Kan pala si mong kilid, ha? Kana? Puyo dia, ha? Puyo! Puyo. Ay, usam na siya, Ano oy. mang hilabot mo ka? Wala ni, wa? Na, oy. Nabaghuan ng good ko. Unsa man ka, oy? Ako ikapon ba? Soy, bayot, dali ra. Ngano man sa kay mo duol mo sa gyud ka? Ha? Ngano man? Ay, nabaghuan bang gugkon sa mga kadiya, oy? Lumikap sa kay baghuan. Ay pang pangilapot. Kinaan ay bomba. Bomba? Pitaka na ni Jere ay nga may sod ka kwarta. Ang iyan ang tinigom sa iyang pagpaningil ka adlaw. Unya kun mohikap gyud ka, mubuto ang imong apapangig ug inigbuto sa imong apapangig. Mura kag gipabuthan og bomba. Ha, nakasabot na ka. Bayot. Ni maling bayutay. Unsa man? Gusto kang maparehas unya sa imo amo? Ay, di ko, oy. Kun mauna. Ayaw pang hilabot. Ayaw na lang panghilabot bayot. Tingalig ikaw unyay mahungawan sa iyang kahubog. Na. Ay, magpahungaw man sab ko. Imo ko rin Turkey. Ako kabad. Usam ni siya, oy. Pati yun. Jer. Jer naman. Inang Hector. Jer, pamina mo. Jer, ako pa ni mo no mo. Pahuway na lang ka kay hubog naman ka. Bayot. Nagsugod na kag trabaho? Papa, oy. Wapag yun. Kano sa pa man din magsugod? Ugma, manglimpyo bis tindahan, mga dorno minimilen. Ug murag wa tingali mitug pagpanganda man na oy alang sa opening. Unsa man inyong andamon sa opening bayot? Hoy, day, nag-order gid og duha ka inasal si Axel nga mo iyang ipakaon sa kuan sa mga tao nga matin sa busy sa tindahan siyang kuan. Mao na. Bisita niya may pakaon. Unsa to? Mag-order siya inasal. Sigbalik. Duha pa gyud ka po. Wala ge. Jer. Jere, pahuway na dito. Dang, Jer. Tork. Igala pa uway, Mimi. Bayot. Unsa man? Unsa to? Unsa to yung maingon? Nag-order og duha ka inasal si Axel. Ay, sigbalik. Duha lagi ka inasalit, son. Unsa man? Kahibaw na ko. Litson manok. Minatay ka nagbakla litson manok ba? Hoy, litson jiri ha, litson jiri. Litson baboy. Hoy, litson. Hoy, litson. Litson. Kay wa ubiling. Ang ano ka, oy? Ano ka, oy? Ay, nalang ko na siyang tagla, oy. Sige, muwato ko ha. Muwato ka. Muwato ko. Mimi. Unsa man ay mo gihum? Ay, kadungog day. Unsa ka diya? May akong gihong ni Hector God. Wala ka gihumong. Ay! Ay, Mimi. Katuko naman ko. Ay, magbuwag-buwag ta. Way man lakaw ninyo, ha? Way man lakaw. Ang sa tudyer, way man lakaw. Aw, kung way man lakaw, malakaw ka! Uy! Dagan ba yung bayot? Bayot! Balik diri! Sorry, Jere. Anong imo naman sa nagigunitan ang imong kilid in town, oy, Jere? Imo na sa kuhaon ang imong armas? Mimi.
Ano may dagan matubay? Ay, may dagan, kay hubog man ka. Alam nyo, kung di ka mahadlok nga mapriso, o baka ikaw mo ay mo patay sa mga interes anang mga armas, ako, mahadlok tang kumapagan, Jer. Jer, mao na nga, kanang, Jer, kanang koan, biyaan ka na nako. Nimal. Gibiyan ko nila. Sila ko gibiyan. Kamatay. Hoy, naon sa kabayot? Ang Turkey ay naghagis kay hubog. Na, iyara ba ko nung giatangan si Axel ganiha? Malagi ko no, yang gagad og ipainom. Uy sa diyang dawato na unta ni Axel ang baso, yang gisaliyap ang sud sa baso kadtong Axel. Mao din ni nahitabo? Mao man gisulti atong Turkey. Gibasol bitaw siya ni Mimi. Maayo gani kay miduol dayon sa manang. Kay kun wa pa na, madugmok gid ang naong anang Turkey ha. Sa kumo ni Axel. Dula ra bay nagbagal sa hawak lin. Ha? Kaya magkilid ba? O sa diyang ako untang hikapon, nasuko ang Turkey, kaya nga nung manghilabot ko ko. Pero ingon nun si Mimi nga, pitaka ko ni Jerry ang puno sa kwarta ba? Sa kwarta. Dinata. Time pa. Wa pa hikap ang Turkey sa iyang hawak? Wa lagi. Kinahanglang masultihan inis Axel. Ay nalang tubay si Jerry, oy. Sige man ginanawag na ako, good. Pero hubog naman ka. Day, musamot ang iyang pagbinastos kung di na ko siya tagdun. Sige na lang, Day. Di na ko muduol niya. Basta ha, ayaw na gyud ha. Nangita na nakigayon na nga makabikil ni mo, oy. Ay kalimot nga, hapit na ba yato opening? O ikaw may labing gikinahanglan ako ni kayo na. Al magmalampuso na to opening. Uy, gikinahanglan mo sa ka ba? Sus, ning tahuan na, oy. Iapil pag ko niya. Natural. Ang asawa ko ka na ako. Pinangga pagid ka na ako. Ipaw ka dun no. Bituon, nagikunin mo ay. Kay hangtod ang atong tindahan, imog yung gitaytulan og Jonas Eatery. Og tindahan, pungko-pungko. Di buenas magkasa kong ginabuhi, Day. Inungdan, nagigamit yun nako ang imungan. Day, muliyok lang nga tong baby sa imong tiyan. Sabo ka di dong, uy. Wa pagani tingalin ni siya mahulmang bata. Luman na, uy. Baby, akong pagkiksultihan ang atong anak. Oh? Baby, anak. Tabangi mi sa among negosyo ni mama ni mo, ha? Para yun ni mo, nak. Para yun ni nato. Tinuod ang imong gisulti, bayot. Ang tinuod ako isulti ng sita, ha? Nga may bagal sa hawak ni Jerry. Wa day ni mo hikapa. Bitindog bitaw ko na, aral pagduol niya. Nasuko ba noon? Ngas Mimi nga, di ko mo duol kaya tingaling mo boto. Unsay mo boto? Bomba ko no. Bomba? Nagdagbomba ang Turkey? Ambot lang nang Pero dako akong pagtuon na nga, binuang lang to kang Mimi. Pero ako lebod nga nang. Anong pwede mag-yun niya suko, Ako siyang giduol, anong hikapon ang nagbagay. Uy, kinahanglang kapkapan ang maong Turkey. Siya may makapkap niya nang... Police good. O baka mga tanod. Ay, nang masita, Sa'yo nang tursiho ni Jerry ang matanod. O di, mga pulis. Sige, sabi masumbong sa mga pulis. Ako. Ay, ako. Wala na, awahin na nang, Nagipapahuay naman ni Mimi ang Turkey. Nung tanar mo ang tato si Mimi, kung makahimo ba siya pag sodi sa opening? Pwede man ba? Basta dili lang siya magdagputos. Uy, dungoy. Basta nang sigitan ni Mas Kalendaryo. Pizza City na gidugma, Day. Human sa city. Utso na no? Ato na opening. Yes,
opening na kidato. Pero nga ako ba, mayon pag way gubot ng mahitabo, no? Kaya kinsa man sa'yo mo gubot? Wato kay baw. Ay, ani na lang tong mangibitar na lang tag mga pulis aron masiguro gidato nga way gubot. Tuod, no? Hadlok man kakagubot. Di, pulis ko yato imbitahon aron may moatraka sa mga butangiro. Ikaw, gyud. Pero ako mag-iimbitar ang manager sa Coop. Basin pag makatabang sinato niya ng butanga. Hapsay ng imong utok. Ha? Nakatuog naman ka. Misakit man ako ulo. Ulo naman. Ako liog. Da naman na. Kay liog wa kay Nga din na mo sakit. Ay. Nawa man kay unlan nga. Kuan ka ng imong gibutan niya. Gisumpot lang nimo ang bangko sa imong pagkatuog. Anong sakit imong liog. Bitaw. Muliw na ako. Ang imong armas. Ngita mo ka sa ako armas, Mim. Tingalig misumbong na itong bayot. Bahin sa iyang nabantayang nagbagal sa imong hawak. Sa imong kasiguruhan, nga nigawas ni mo, doon na dahil mo rikisa sa imong hawak. Ayaw diya tinunto, Mimi. Nansa man taon ka, Jiri. Uy, dili ka man nagana. Waman kahikap na po ang bayot ba? Hala. Bahala ka di ay. Sige, kumpiyansa gyud. Mag-ako'y mapreso. Ito na ako. Sige. Hala. Tingnan ka nagipangita, Jiri. Mimi. Asa ko tago. Kamatay. Og malin ba? Maunig yun nga to, pinding. Maugani. Ay, uy, usa man ni? Magpasko na ta? Gatake bin Uy, usa man na yung gibuhat, uy. Among andamon daan ang decoration alang sa opening ugma nang. Ready na mo ugma sa opening, ha? Ay, natural. Kinahanglang bongga gid ang atong opening ugma. Pero, hangtod ka, Axel, ha? Kinahanglang mangandam na sad ka. Ha? Nga naman? Giandaman kag armas ni Jerry. Unsa makaibuhaton ni Axel kan Jerry? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning naghinapostang sugilanon tindahan pungko dalit sa RMN drama. Ug mo to ka listeners ang part 11 no, katapos ang sumpay na ang sunod ani. So salamat kayo sa inyong kanay pagsunod paminaw, abang-abang na mo no kay panikamutan nga maka-upload pa ta sa panikamutan kasi maapas day karon no katapos ang sumpay. Basig unya no. Nyang kuan. Nyang gabi siguro maapas to ning katapos ang sumpay no. Para ang bus yung dispatcher may puli. So panikamutan mga ka-listeners no para bag-o na atong mga drama na sad no nga mapuli no ang ikiira kaysa og ang busyong no. So panikamutan ako ning tindahan pugpungko nga ma-upload unya ang katapos ng sumpay no. So sunod ani nga kuan nga vlog, mag-vlog na po ko para sa kuan katapos ng sumpay sa tindahan pungko o tiwason ako basa inyong mga comment no. So mga to mga listeners, thank you so much for watching og gusto na ko shout out ni Ma'am Life Journey og Ma'am Isoli, salamat kayo ni Ma'am Grace Blanca Flor. Thank you so much sa inyong tanan og ni Angie Divina Gracia no. More og ni Super Pop Girls, Ma'am Grace Blanca Flor, Ma'am Bell. So susunod ako magbasa sa inyong comment mga listeners no kay aron di na tantong taas no. Taas na rabadaan tag 20 minutes sa mga intro vlog no. So akong basahog tiwas sa katapusan sumpay sa tindahan pong kumbong ko ang ubang comment. Okay? Thank you so much. God bless sa tanan.